Nara nagkita na po ang mga biswak, ay sa Bisayang wakwak. Sige na, dali na kanang. Asa naman ta diri ari na ta magsugod. Tara ta poy magsigig. Dapoy nagsigig ko na nagsigig dagan. Nakoy nagtapik ko. Kana ako bingka na sa mangka. Ano laging ya mga onde kuno tadaan kisi-kisi sa tab sa mga ay ko pa pakan ondaan ni kisi-kisi ta oy. Dinala ko na kayo makazumba. Ah, Busog na. lagi mga na diha kisi-kisi sa amin kita na rang mga ko na. Sa to imang word na murag gini siya bananapta nay tanawa yahang tanawa nang iyang notes na mga ngana diha ang iyang bunuton. Pagkuhan mo na, pagkuhan mo magtaas. Human gini ron. Para mabunot na Kamu na po. Ya, bisuwak lagi, Bisayang wakwak na unsa na siya nagyayo. Ready na mi. Ginala mo ni among pagkuhan. Okay, so naami diri nag-live kay nagkinahanglan mi sa inyong tabang aron maka-live ta sa Mabinat Malusog group. So we need tinabangay ta nga we need more subscribers no sa Mabinat Malusog group because you have to have at least 1,000. So kung pwede kanang unsay nga anak magtinabangay ta nga madaghan ang atoang kuan sa Mabinat Malusog. Kay aron maka-live ta didto right directly to that page. So kay wala pa man so naa pa ko sa Kantayaw Beth ang among gamit. So among connive. Natanaw nang yaw-yaw na pud siya ha. Kay iya ko nang ngawagtang na pud bag-o pagay ko nang battery gibutang. Sige, palit ang battery. Natanaw abi na kog di ka kamao mo istorya unsa man Dagdag mo battery. daw battery baba sige kog paabot sa istorya. So ay sa lagi si Kwati unsa man ni? Oy dali diri. Ay sa kay ako sa rindan ari something. At tag-iya ko ul magaling sa iyang TV kay wa naman ko ni work. Diingnan, wa di mo jud ka maminaw lagi ingnan isud ang ringot sa isud sa bay. Man. Uy, malumpitan ko ari karya. Kari ba, imo rin gitanday-tanday, malumpitan ko ana. Ay, pagpalupit-lupit diha kay. Dayon nang kakalupit. Lumpitan ka ano? Lupitan ta kag dol. Lupitan ta kag dol-dol. Kalo kag dol-dol? Oo. Dol-dol. Kanang dul-dul nga. Kanang bang Dili na cotton dol-dol. tree. Mo nang dili dol-dol diri lahi ba nang dol-dol. No. Cotton tree is Okay, dul-dul. yes. Katong dako. Oh. Kanang inyon nga Kabalog. magkabuang ka. Oh, Magbuang ka hikot ka dul-dul. Ligpitan jud. Silipitan. Kasi dul-dul. Unsa ang pagligpit sa dul-dul? Sige. Oo niya. Kinisa nga. Oh. Bangagan sa tunga. Iligpit di imong tiil nasa tunga. Oh, ano man sa mga. Subo doy. Kinilugpitan na ko. Saan ka daw? Sino mo? Oy, my Wala God. kayo ba? Nalagpitan. Pare, naghimo-himo na pulisya gistorya. Asa lagi? Unsay bangagan ang dul-dul? O, kanda kong sanga. Oh. Para maigo ni imong tiil. Oo. Kanang kuha na ani, sapon si tawag anak. Sipsipan. Sisip-sipan. Ano ba? Sapsapan. Ang sip-sipan ka nagsuyop. Anaan. Suyop ni Mang Dul-dul. Kurbahan. Kurbahan. Sapsapan. Oh, Dili kay sapsapan. sip-sipan. Sige. Sapsapan. Uh-huh. Ang both side. Oh. Anay bangag sa tunga. Para Oh. maigo imong tiil kaya kay ilugpit. Dito kagilipit. Dito. So mauday ni nga na. May di ka maumo istorya kay na gilugpitan dani sa dul-dul. Kuang ning dani ang among term didto. Si pabambuang diha kay tara may dul-dul itong taas kay likot karon. No, No,
Ligpitan. Ay, Ligpit di Oo. ay. So, unsaw na, igapos? Or just Dili, the... para dili sa imong hindi nakakalakaw. Hindi ang katong duldul, ilang sang to sa salog. Ilang sang tong pikas, di ba? Ilang sang tong pikas, pa di na ka makalakaw. Kay kusgan ba yan ang buang? So, di, unya, nabuang di ka na. Nabuang di ka na. Di mo ta ka nga kapanan. Mudagan mo, naulay ko. Manakot niya. Naulay ka mo na pala. Di ka kabagaan ng mingon sila nga. May pay buang kay kusgan? Oo, Uy, unya. ang buang, uy! Oo, unya. Nganong napalupit mo ka? So, sa itong panubuang di ka. Dahil ni amin ay nga nabuang din sa unang kagilupitan sa duldul. Mugawas lagi yun. Mana, tanawa, naarabay ko, naarabatay, pamino na, naarabatay ko, naarabatay audience diha, Oo. ginanong ni amin ka. Naamon challenge, magkisi magpalugpit diha. Naisigan dul-dul ko no, yung iyadak sa naidayabag mo sa taon niya, nga, dul-dul ko no, asa ka tanig dul-dul ron. Sabi ito ka, sumba. So, may exercise pa talaga. Calling with Alexa is not supported on this device. You can use the Alexa app instead. Yeah, Ano to siya? nagyaw-yaw siya, ingon siya, why dul-dul din sa Amerika, tarungan na di istorya. YouTube. Here's YouTube. Oh, ay, kasabot na tanawang. Ining Lisa, ayaw, kwen, ay pag binuang dan si Will ni Bilit. Dali ah. Na si one way ticket to. Kay one way ticket kita ni. One way ticket to. Ay balikan. Make your side hustle your official hustle with LegalZoom. Okay. Ay, ang akong video. I think our list of suspects just got a little longer. Oh, okay. Ika pa. Nya. Ilang doon. Ay, ilang ko. So happy madam sa tira. Nice outfit ka na tao. Hihi, of course. Naniwang na ko. Oo na, tanawa, mura na yung gispanas. Na, Panas ako na nag ka ng singkot. ako nang iantog kay na, mura na naggispanas. Sige na, arita diri ma-introduce ya. Ay sa tanaw sa mo diha kay mag-introduce sa mi sa amo ang mga fans. Kato sa nang Ang katungkuan, i-ready sa na tanan ng kanang dili ko malugpitan, are lang ko. Ha? Kawa ko i-post na ko eh. Mahadlo ko malugpitan, nya kana di ko kuha na ka mahadlo ko malugpitan nya kana di ko pwede na kay bugat sa mano. Sama ni. Video ko na video og kanang stolen shots. Ay, oo. Right. Tanawa ni. Asa na kaning memory ani naon sa Dutayan. Dutayan. Gamit ko na. Wala lang ito gamit. May
karon kay dili na kaayo din. Yeah. Daghanan akong nakalimtan ay, ako nakalimtan ang kanang unsa nga na tuolya. Ay ko para sa kuan, para sa singot. Oh, nakalimtan nagtigil ako ang tubig nako. Ito ka paper tayo, gusto ka mag-paper tayo. Okay. Okay. Asa man taas ka atubang? Ikawi. Dina, anak. Asa. Dina. Ya, kana. Asa na. Okay. Asa mang usang ako, Stan. Turas to. Oh. Natanawa niya yung kombinasyon ba na? Oh, kombinasyon na niya sa iyan na. Iyan ang Kalag pera na ako ay magpungopia, no copyright. Ayun, ing natubagan ninyo, di mo ngupiyaan ako kay tingalig mahigot niya Miss Duldul. Imo lang na mauday tingalin ni waro bay duldul dito sa Amerika. Sus, paita. Patanumon patingay kog duldul ani ay. Okay, mag-greeting sa ta. Kita ba ito tanan ay sa ako sa inyo. Ha? Tanaw. Saktura na. Oh, sakto. Ya. Ayaw di ko Tagalog bro? Sige. Nag-ready siya kay may istorya niya. Hingtago siya kay wapa siya ka-ready. As kang kabuang gift. Okay, magandang umaga po sa lahat. Sa Pilipinas, mayang gabi dito. Visayas Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang gabi po sa inyo lahat. Nandito po kami uli. Magsusumba uli kami dito. Tapos, yun. Sumabay kayo sa aming video para maging malusog tayo lagi. Tingnan dito, lumusog na. Wala din siyan. Wala kami nagtimbang ron. Wa, may timbang sige timbang lagi. Mana siya, timbang Unya nagplat. Okay. Hello mga kababayan sa mga sa Bisaya. Maayong buntag na napud kami nagkuha nami mabinat sa Sumba sa Mabinat Malusog Group. And salamat sa pag-join ninyo. Ug maayong gabi di ay ninyong tanan kay kinsa tong matapa. So unya last week wala mi kasumba kay tungod sa busy ko nya siya po ambot na siya nga nung wano ka ni siya nga wa nagvideo og siya ha naghuwat man gid nako uy trabaho okay so hey everyone oh gosh kung gusto niyo makatawa, hala, tilian ninyo ang video sa Mabinat Malusog Group. Kay why lain kung di Mabinat Malusog Group, just to be happy, to spread out the love. Tapos, kung lang mga joke around, Nako, okay? pakapin na ang Sige, pakapin ko niya. Ang ilaalahi ang kuan. Ang lulo min sa ilan. Ay, lagi naggamita. Busy lagi, busy. Ay, gamita lagi na nga words. Hindi, ano yung mga nagamit ako? Ay, kay nga, nung na ako Ano yung mga nagamit ako?
karon sa All right, so we are going to get ready, and so the fitness. Our aim is good health and good health. Okay, so salamat again. Thank you everyone for those who subscribing the Mabinat Malusog group and Kantayo Bets. So please, sa Kantayo Bet, please spread the news to make all the folks that are already Kantayo Mabinat Malusog subscriber. So spread the news so we'll be able to do live in Mabinat Malusog group. So as of now, we're using the Kantayo Bet because we don't have enough to do our own live streaming. Okay. So please ask all the folks to subscribe the Mabinat Malusog group kay naa diha ang among mga pakantawa nga wa nay kaber-kaber. Labaw pa ni sa kuan. Labaw pa ni sa kani man Walang habol-habol. Walang habulan. Alang, wait, magkabul-habol lagi. Ayaw lagi na tanawa. Iyan na pong gimix ang habol ang Tagalog ug ang Bisaya. Hala, kamo na lang ko na. Kamo na lang sabot ana. Unsa na iyan? Nalupitan lagi si Dudul. Kamo na lang sabot ana kay naunsa ka na. Mo siya, ang first time na mo gamiton ang among kinitaan sa Unsa lagi nga anang bisikleta ha? Tarong nga diag mauna siya. magkuhan ko mga sila ka minuto ani. Bawla, sige lang siya. Yan ituwad ako dili. Abot si Kuanig Manila. Ayun sa Manila, adto dito sa kuwan. Asa mo kuha ko Adto pala. dito sa bukid pag-suloy-suloy. Yawat na lang nakita ka dito. Ito. Siya gusto kang tanong doon. Pala sa mga Tagalupa daw. Lumapad man ka sa bagay ka, biswak man ka. Bisayang wakwak. Ang among title ron is Bisayang wakwak siya. Kamu lang kamoy magwakwak diha. Kami buntag man din kamu na po bawas lang ta. Kamu ay mag-Bisaya, lagi ni maling wakwak na Bisaya. Nakatagbo ka wakwak na Tagalog. Ano ang parlin? Okay. Alright. Ano ko, lagot na guna akong uniform mo. Ako na ginigipasa niya akong uniform. Kasi kayo makinawakan. Yang iparapol siya yung uniform, guys. Sige, sige gusto. Iparapol siya yung uniform. May lose na puno. Huwag na ko. Kanang imo kuan ba? Malingkuran na po na nimo. Oo, lagi. Mga saba, mas takya. Ano nang masabi diya? Sinangani mo, takya ang kakaroon. Sakit, sinangani mo, takya. Sinangani mo, di ka bibilit, si takya na rin. Pagdarong niya. Magpapag-an mo ka. Itsura ni takya, mauna rin. Nagsayaw ni mo sa iyo, magsisibil bibilit. Ang bibilit sa takya. Karoon si takya. Asa man talaga to ang picture nga nagtulid. Ang nagsige na siya pangawat niya. Ora man talaga to. Undang na na siya, basta sawan na yun. Paminaw. Nagsige ro tagkuan din niyo tanaw ni ingo ta buang ro tagkuan diha. Tarungan na diha. Tulid shot ha. Huwag kayo. Sige siya. Sige. Sige, tarungan gyud na diha tulid shot kay mura kay mig umo. Human gani ron. Banda gini. Ako mauna may atagit sa duldul. Gihikot na bitaw na. Yes.
hinggan sa dundong. Pagtarong na niya. Pagtarong yun niya ko og stulit siya. Sus, mahigap ka sa dundong. Or may dundong. I like that song. I like the dance. Bugna na ron. Ako na di nakapari kay bugna na. Ako na diyan na susulod ba iko dire na minusumba na ginawaran ako. Mao na ang kuha na. For more information. Abangan ang switching the area. Gosh. Oh, God, it's so good. Ugma, lugat ha. Oh, ma, mag-training New York ka? Asa? New York. Mag-train kami. Susuro kami dito. Hadlo ko dito. Gamulan dito. Hala, rin. Nabariwag ko ka man. Di, lagi ko. Hindi ko wakwak. Hindi ko wakwak. Hindi ko. Hadlo ko diyan sa New York. Nag-gisot ko din. Okay, mag-train kami ka din na mag-drive. Train ra. Okay ra ka. Lakaw-lakaw ra mo. Train. Wala na, wala na. Magsaan mo kung tayo bingon mga doon. Tawagan mo na ako. Betri na! Imagine ako, the phone you have dialed is the wrong number. No one is available to reach you. Sige lang, bisag mo rin pa nagkabay. Malinaw, bisag mo rin pa nagkabay. Kaya ka niya, ignore that call. It's a scam! Wala na wala niya. Ang niya, mugawa si Mungan. Ang tarinan. Kana, PNBT ho, kana yung At may mag-train na rin sa kayo dire. Ito na sa Trenton to New York. Balik na rin paghahapon. Nyaon sa man, na-map na ninyo sa inyo baton. Wapa ko. Laglag lang. Laglag. Giganahan mo ba ito katong nagkuhan ni sa akong bana, nag-train ni, pero nisakay ni atong tourist bus, kaya lagi kong hadlok sa likod ng New York. Ala, maglako-lako lang din. Dito may malakay alam mga tourist bus. Nervyos naman ko niya. Kami maglakaw-lakaw dito. Dito ka man dito sa... Yeah, naghan kayo ko. Mara na wak-wak ng magsuka. Naghan kayo nagkalain-lain baho. Hindi ko eh. Dala lang sa white flower. Wala. Sino, maingo na bang makatupad na ko. Nindutan ni mo ko ano, nindutan ni mo perfume na yan. Makatulain sa dagang kabuhi. Hindi maayo yan ko. Maingo na nga. Saan, bali siya. So, kung ano mo sa, dito mismo dito sa, sana, ng station mo, kaya dito mo, kuhan sa, bro, sa middle. Kung bus, alam ko, bus, sige na lang may bus, alam, sa Philadelphia. Oh. Train mo pa ang pagkakabay mo. Pagka, sagad mo, hulong, agtuhan mo, agtuhan ka sa kuhan, asa mo yung agtuhan. Basta, asa mo unong siya, dito na po mo, gawas. Uy, kinahanglan kay bawo mo sa inyong kuhan na. Sa GPS, wala-wala, baklayo na mo. Hindi man siguro kayo. Sugnaw ba? Oh, nindot, ukma. Unya, if it is working days, less people also. Yeah. So, kung maabot mo dito, nga dili kayo, kanang working days nila is kuan man na 8 o'clock ang kuan gyud labing busy day nila. Okay. So people are Kung working. mag-bus may dito sa Philadelphia to New York, ang bus na siya. Yeah. Bus station. Yeah, Sa Port Authority. Yeah. Magbakla lang yung tayo sa Jollibee. yeah. Moro na, tuwa na ako sa unang. Una ang Jollibee. Oh, lami ni siya para sa kuan. Yeah. Hindi man ako. Kuwan pa nito Titan. Ay, yung Titan. Ay, gusto ko him. Titan. Titan. Mag-Titan ka rin. Sige, Titan ka rin. Titan.
Saltang yun. Magpunta kayo sa tuang post. Ito matulong sa pastor sa Mabinat Malusog. Tuloy, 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 tuloy. Sige, sige, kung ang tala. Sige, click na. Oh, sige, may... Sige, anak, mag-anak. Dili, ano, mura pag undo yan, ang kaya mga tanong-tanaw. Ako, timo dila. Sigo, bisa ako. Yes, yes, ma'am. Uloy. Bakit ni ko ang ni ko tarungan na. Nay, Miko na po tingaling kamot ani kay dili ko naman nga layo na kayo. Tarungan na diya. Stretch na diya kana elastic woman. Ikaw, tanaw, ikaw, piling mo, siguro na mag-anak na, oh. Malabit ako. Naman na ko diya. Ikaw na ko diya. Sabi, reklamo. Wa. Ay, sige sa ba diya. Tingnan nga ni kana ba ni up. Ang buha mo yung oh. Alam, gitubo mo pa. Alam ko, gitubo ning. Oh my God. Dali. Inang bigod ari diri. Amo ka. Dahil ka nag-ilong ako ginihigot sa naabay duwa by dul diri. Oh, dara. Nagpaibog na siya lubot. Dahil kay mura Luwag na kayo, ako. mura na just panas. Ako nag-rapol. May nga sila. Ako ma'am. Mapuno na siya. Puno na siya. May nga ba no more. Kasi to. Isa to yung kuha niya. A memories phone, right? Cannot take no more picture. Sama ni. Memory. Ato ning ipa at bang kay aron kita na sila. Ay. Ay, apil dia. Hay mangka. Tama na siya. Okay, yeah. Shut up now. Shout out sa tanang nagkuan, sa tanang nang wak-wak tonight. Shout out sa inyo. Kay layo pa man mi, dili pa man may kabasa. Sa tanang wak-wak. Shut up. Mga gwapa nga wak-wak, shout out sa inyo tanan og sa wak-wak na may laki. O sa lalaki be. Nakita ka wakwak na lalaki. Wala ko. Oh, yung sao man na to. Sao lagi na wak-wak. Ang kanang lalaki. Sao man na to. Ang lalaki. Shout out ko no sa werewolf ingon siya. Kaya na may mga laki. Kung babae, wak-wak. Kanya kung lalaki, werewolf. Hapit na lang ni Makuan. Magkanang sige na iro. Woof woof. Wow, nalagyan din eh. Oh, nindong ta sa likod, oy. Ah, Kanang mo flat dito. nya lang pagkayo kay ngano. Windy ba? Dili kayo kapuol. Dili ta matay sa singot. Nagdaan na hinaon ko gilisan. Eh, Nagpunta sa nagkot. ha? Nagdati ko ta.
Ay, naunsa sila nagkutang. Lagi mo, dito yung kulami. Ano, pero may makaawahis, balita. Sige, nanti ka. Unsa man ako? Ingon ko, good morning. Magsumbat ta karon ang atong kulor kuan kanang green camouflage. Ingon ra ka. Hey, good morning. Unsa yung uniform na to? Buang nga lagi ha, bilang gyud. Ay ko, hey, good morning. Gitawagan ako siya ganinang buntag. Ang giingnan nga ang atong uniform, ang katong green nga camouflage. Hingkatawa siya. Oh, okay. Unya, dayon paghuman sa katawa, nisumpay ang unsa atong uniform, madam. Buang gid lagi maminaw lagi ni siya. Sao lagi ka ni siya. Maglain lagi ni siya giyaha. Bago ko walhon. Ah, right. unya, walhon. Unsa? Uy, tuo ka. Walhon koy. Wah, di ka na ako, friend. Wait. Ang right is tuo. Kasi unya ang left wala. Walhon ng walhon. Ibag binang walhon, di binang isutol sa right. Mao din na explain nga nahigot kas dundun sabi ayo mo andi ay pangangin diha kay ngangin gini siya handul-dul nga nahigot siya dundun. Pili lagi hikot ka mo, aligpit lang. Nahiligpit ra sige ligpit o sa ligpit lagpitan. Oo, naipit. Ligpitan lagi. Dili lagi ligpit. Ang Tagalog diha. Sige, ano sige. Anong sinabi mo? Tagalogin mo. Dali. Tagalog. Talog. Tagalog lagi na. Sige. Ma, saan ka na? Ma, saan ka na? Pidging, ma! Olong! Ay, gusto ko kita sa akin kasi. Kisa man? Dapat i-live ko dito sa Facebook. Kaya nga. Ay, live ko yun. Sige, pag-live dito. Nagkatang na ba to? Panawagan ako ni Ma. Mag-live sa amin dito sa Facebook. Diha lang mo, stay tuned lang mo diha. Kay diha ang kayuhan. Panawagan na mo. Nagnaan siya panawagan diri kay nani siya kuan. Adir monkey business their speakers. Tanaw na nalus ko ano na hinubos akong ihap. Unsa naman to? Balik na po sa uno. Dahil kung balik sa uno, bahala ka diya. 25 na to. Anong 35? Ako siya itag para makita natin. Hindi tayo. Oh. Asa naman si live? Hindi naman makita din si live. Ha? Basig block na ka kay kuman ingon ang Facebook na badlong mo mabuto ay. Pagtarong diha ka nasa imong kuan. Naro sa ibabaw. Man. Ay nalibot. Kana unsa man na loob. Nara. Uy, nabalhin naman kay kasagaran ni ani man siya, nabalhin na lang siya. Mao din market eh. Oo, turo siya dito. Sige kay magbuot ka nibalhin siya ay na sige reklamo diha. Basta ituslo ka na lang na. Sa template na natin.
hello mga kalusog. Ayong buntag. Good morning. Magandang umaga. Dala ko na lahat. Hello ma, nasaan ka na? Multitask gid ni siya. Sige, dali ah. Ano Sa ka tubig, namin? sige, idalanin mo ang lahat. Pasan mo ang daigdig. Oh, dala ko na lahat eh. Kasi Pasan mo ang daigdig nga. mayong buntag, magandang umaga, good morning. Tanan na, dala-dala na Hay ma! Wake up na kasi kailangan ko ng tulong. Kailangan na tulong kasi wala siyang mapagbintangan sa... Oo, ako lang palagi ito na babanatan. Kailangan niya ng tulong. Siya lang ang nababanatan ko no palagi dahil yung dila niya ay pilipit pareho kami. Kasi Kaya sabi ko, kakampi kita ma. kakampi kita daw. Kakampi kita ma. Tapos si ba naman ang anuhin mo. Kaya kakampi ko kasi kaya ng anuhan ko pagbukan ko. Sabihin gina, so may pagbuthan, bintad doon ko, kay babuthan ko. Sabi tarong dia. Paano kasi dito siya makaintindi ng Tagalog. Siyempre, hindi ko na siya makaintindi. Nakawala ko din. Nag-istorya na po siya. Nga si Ma ako no hindi makaintindi ng Tagalog. Ingan! Ing Bisaya. Kaya siya ang palagi kong mabubuthan kasi Bisaya ako, hindi niya maintindihan. Turun dia. Unsa nang babuthan sa Tagalog? Alam na sa Bisaya yan. Yung buto-buto. Pero nga lang ba? Yan nga, ing nasiyang yang. Pangatan na siya niya. Unsa na ingkon? Unsa niya ka na pabuthan niya? Pabuthan? Tulog na siyang yan. Musirik, pabuthan ko no. Pastel lang. Mura na nilubintador ka mabuto. Sa pagtaro, bagay na istorya lagi. So, anong pabuthan ha? Blasting? Sa English? No, Kaysa na yung i-blasting. Pagtaro, lagi niya. Another word. May other words on sa Pabuthan is Ang sa lagi. Tarungan na diyan lagi sa'yo. Ano, nagsige ko na huna, mukat-kat. Matara, hangad daras langit, pero di niya maglit, makuha iya hagkuhan. Sakay lang ang sinderon. Magpatabang ni Rod sa kuhan, magpatabang ni Rod kisa ba? Kabay na rin. Mahangad ni Kalit, pero sa may Tagalog sa mabuthan. Anagi ko para. Sakay ko Pinas. Para Pilipinas. Oh my gosh. Mga, namiss ka na namin. Dali, Saan ka man dali, ngayon? saan ka man naroon? Saan ka man naroon, Sinta? Dali na. Mama. Sinat, naunat na. Naunat na sinat. Sinat, hapit na nilok, so hikot na ko dul-dul kay badlongon. Ligpit lagi ay lang. Ay, hikot lagi, hikot. Ano na, O nga, hindi man. Ano, hikot na din na. O nga, kani dito kay hikot na. Hikot na ka din na. Anak niyo. Amo ka diri man sa tiil. Lahi dito nga. Lahi, ito na, tanawa lagi. Ilman naman sa balwang. Purang gikan diri. Oh, anak, hikot ka dul-dul. Oo, anak man na, anak. Ano, naibuang mo niya. Nya, naidul-dul din, hikot na siya. Damo, kutlo ng doldol. Talik, iligpit ka doon sa kwarto, di ka makalakaw. Dili na yan, uy, son. Dili man ka Ako din ang imong dila, giligpitan din na sa dul-dul kay Jack. Maula na din na siya. Grabe, so usawar ka sa Manila. Usawar ka sa Manila. Ang nesila rin sa mga roon. Uy, paminaw. Lalala! Sige, lala! Bakala rin ka niya. Wala niya mo dila, putlo niya ko na rin. Ay, lang ang mga pinagkatulog sa kong memory. Memory. Wherever you go. Kanta sa... Kung kani mo banat ba? Kani mo banat og kanta. Kanang mabuak gid ang kunang kanta. Buak mga daan. Sige, dali, lagi kanta sa lingkod. Buak mga daan. Oh my gosh. Ako ganun sa kanya. Yung mahal. Kanahan ka. Wala man ako na sa sa'yo.
sa yung heart ron. Abi na kung imo na pong gibalhin mo heart. Ako dila ko nga. Asa yung heart ron. Human. Huy, unsa may weather karon mo ra man ikawanon. May ulan, ay kabalaka. Pagtarong ka. Lagi. Pero nga mauwan nang tadinip. Yes, ikaw may updated na. Sa Ikaw may updated sa Sweden. Nge, dili ako oy, sugab na ka. Ako ang bana akong weather channel. Advance ka sa balita. Asa man na ron, be? Kaysa mingon na advance balita. Ikaw may dahin mo. Yeah, sugad lang ka. Adto mo sa New York ug mapuhon. May ulan. Gi-check. Tanawan, ay na-check ang weather daan una magplano. Sama. May ulan lang ba? Tanawa dai, Chairman. Yan tanaw. Magkuhan ka ta, Ayun pa ulan na dira. Ningon di ko magkuhan. Ningon di ko magkuhan. Ningon ako unsay with the channel. Matos mo ka na. Dili bulagpot ni kay dagdag mo kaayo. Wai ko na iwan. Abot ka ron. Matang-tang gali na. Uy, First of all, kanina ba? Ang iyong bilik ba? Matang-tang gali na. Tarong na natin. matangtang rin be. Ma, karon na. Tanawa. Oh, anawa. Nagkong magkuhan. Lagi karon. Tanawa. 100%. Wala man ko kita lagi. Ana, wa ka kita. Ay, no, kita ka gingon. Tanawa na. Kawan mo. Masudi. Rugi mo to. Di pa pa rin nato. How to lang yan? How to lang yan? Masa namo na ulan. Karon di oy. Zero ka. Ang bakay! Tanawag ipaspasan niya kay mauwan ko na. Uy, malagkot ganyan mo. Ako kay Ang malagkot. Kaya na kaya mo lang ko. Malagkot ganyan na at to gina pa dito sa kuwan kasi at to po sa bread ko. Oh my God. Ula-ula man lagi ko nakakita ganina. Saan mo ka sa niyo? Ataning palagkuton, Lord, dito na dapit, na magsumba pamit. Dito na dapit. Dito kay yung kisi-kisi pa mi, Lord. Ayun sa dito, kani taga ilang may sunshine dito sa uban. Aw na, kato to ba sunshine? Ato to nga dere ari dapit. Unya ka dito ka nang kanauan dito lang na dapit so nag-uwan, nagsumba. Dili tapok ampo, dili ba? Ano ba? Ayo, bali ala lagi. Saka sa hukon ka ako. Ana, tayo pa dito pa do. Basta nila ako sa mukulan raba. Pam. Di mi kawon. Pagdarong dia lang, ipalayo na. Ingna nga, ayaw din pawan na. Muulan di ay. Ilang ato na pagpasan. Mahuman lagi ni. Ayaw tago diha. Yeah. Dol diri madam. Ano ka? Itawag ko nimo dul ko madam. Tawag dia. Dul ko ni madam. Sajig. Tanawalan kini iya ba sa house talaga ni. Shoot na lagi ni biya sa bab. Dul diri madam. Dul diri madam. Datang ka nang yung ka dul madam. Tarong si house lang juga. Dere madam. Maorom ginayag sa tanay na dia ato nang iriwan. Kay nanay video dia sabi ingna dool. Oh. Ka dul dere madam. Tawa ba siya kay zero dia hanggang ko na dala. Oh my gosh.
magkuan ta mag. Thursday kung naasay ko as. Ako sa mata. TikTok may bagong TikTok karon. Okay. Sa mga tok-tok. So hindi na ala padulong na diri oh. Ang adlaw. Lagi dili lagi tawon. Minor is Lord na to. Ingat sa ingat sa saglain ng duha ka bituan dila ba. Nayabag na ato sa nang pa. Ato sa nang pa ano pa exercise. So. Sige. Balik ang bundok dito tayo. Tubig madam. Yeah. Okay. Magkuhan sa ko, mag-shout out sa ko kadiyot. Kaya nagkuha ko to siya tubig. Okay. We have 19 viewers as of now. Wala akong samarong dugdug. Ikaw ba tarong lagi diha ka mo sa dugdug. Nya sa inyo man sa inyo. Dalugdug. Na tanawa na dalugdug kuno na. Dugdug. Dugdug kuno na iro-iro. Na dalugdug sila ha ang dugdug. Guys, ang tanawa ang dugdug ila ha dalugdug. Sorry po na ano gina ninyo il. Iro-iro. Dalugdog. Di lagi na dalugdug ko lagi ng il. So may Tagasa mo dahil ka magkwata ka. Nga nang inot makayo mo glitter. Nga nang inyo ang pagkulaan. Iyog yung lisod-lisurun, dalugdog ko no. Isang nagdugdog. Unya. Palitan. Ay, dalugdog, unya. O magkilat mo, ingon ko ka, magkililila. Sama na. Nagkilat. O di, yan sa kawa. Unya, puni og il. Kaya nga, dalugdog, inyo man puna og il. Sige, dakilala na. Nagkililila. Sama. Kilat-kilat. Nagkilat. Nagkilat-kilat lang. Inat. Lang, di ba? Dahil ka to, nagkilat-kilat. Ha? Nagkilat-kilat. Oh. Okay. Nagkilat-kilat. Palaban na po tayo. Kilat-kilat. Palaban lagi tayo siya. Kilat. Nagkiat-kiat. Oh. Kasi manananaw? Tulong! Siyang yan, lado rin sa YouTube. Kaya ko na siya, hinay ko na yung signal ha. Sige, diha. Dahil nagpatabang, yan ay, unsa itong imong gikon. Unsa itong gingon nga, nagpatabang ka rescue. Ang kuan ni Buto. Ingna, unsa Tagalog sa kanang pabuthan. Yang, so lang ko na Bisaya, anang pabuthan yang. Diba, buto. Huy! Ay, Bis Tagalog, sagad mo lang kapabutan na. Ma! Saan ka na? Tulong! Ito pa Iman ako ng 15 minutes na isa. 2 minutes na lang. Isa to, sayaw mo ni mo. Kuwan. Sayaw ni mo. You're my heart. Sige na, you're my heart ko no. Pabuthon ko na yung... Ay, mo niya, makuan, masakong nga rin. Dito eh, dari oh. Naniwang na si Bibilit, oh. Sige, Ay, sabi na ba dahil? sige magpasiwas Bibilit, naniwang na. Kaysa may nakuhan ani? Ha? Kana video, kana to live. Nagtuo mo kung nag-picture ron, nagsing ko. Live, ito itong iso. Kaya mo, imingon na itong lad. Sige na, sige. Managan ng mga tao. Nagsirsal nila. Oo, niwang na si Bibilit. Patukara to, imong gusto. Musa mo tiginig si Will, si Bibilit, niwang na to. Wala na dali taba. na Ano mo? Sige na, Si Will, ito.
ang big ka nag ay, lagi ka, mura na kay Dispanas niya, ang big ka, magkuha na, mag-una na, hello, everyone. Asa man dispanak day. Wala may diskaran god. Piso na biya na. Ah, sige, hala, piso yan to. Sige, hangyo lang. Kano, pero bang dugdugo? Dug. Iya ka na magdug sa inyo. Sa may tawag inyo. Dug ta dog. Dili pa yun. Dugdug? Dili, magdugdug. Dili, dugdug ni. Tanaw ha, paminaw. Tarungon ako ha. Tarungon ako ang maminaw ka sa pronunciation. Okay? So, dugdug is that. Dugdug. Ang magsikit-sikit, magdugdug sa bed. Mauna. Nya, dugdug. Sige, say it. Dugdug. Dugdug. Okay, that's dugdug. Aw! Mao na siya. Di lagi! Aw! Dugdug. Di lagi! Dugdug! Kana siya niya. Magdugdug. Ay, sa dali dug. Ano kay? Mingaw ka ni kuwani mo ni kanang usingan na ni Bumblebee ni mo. Dali dugdug sa tama o na. Lagami. Di, ayaw nagigiro-giro. Ayaw dugdug. Nya, dugdug. Sabag, pareho na ko ang sandok still lang yun. Lahi na ila. Lagaw lang na. Patay yun yung dugdug ron. Sabi kauhan, wow! Pilipinas. Sila wako. Wah, lagi kay kusog ng hangin, makuan na na. See you in the Expert. next video. See you in the next video ko no. Sige, putla na diha ka tingalig. Ala, tinuod. Sud ng kuan. Ayan, abdan mis ungon gi. Unsa maning? Iwan na do. So dire lagi. Kaya kung naong sa kontrabida ko sa niya kung naong inaani rin na pasaylo ang taon kay. Abi na kog paminaw, maingon siya nga pasayloan ng akong naong kay mao ni gada sa uwan. Si tarong-tarong ko paminaw unsa iyang isumpay. Sabi ko sa pasayloan ni kaning akong naong pasayloan ni kay hinimo ni Lord niya mao ni gada sa uwan di kay hinatag day kuno ni sa hinatag day kuno na sa ni Lord kay unsa to isumpay nimo? Say Ha? Na, tanawa. Nanay. Tanawa sa rin. Yung kwan, badlungon yung mambibilit. Awa, sige. Ikaw lagi badlungon. Hindi mo kagdugdug. Aw. Sagad ng kabdiyap. Dugdug. Irisag yun na. Ikaw, Catherine 5. Irisag yun na imuhang kuwan. Irisag yun na imuhang kanang comments. Kay di ko no ka. President, mo na manalo. Punos. Punos inside the paradox. Pwede ko nagiyaan ako. Ang ulan na do. Na, goal kay siya. Unsa man na ato na nang kuanon? Ha? Unsa naman po nang kuano nang imong pasabot tagtarong dep. Niingon ra ko atong kuanon atong bang hipuson wa pagaling ko kahuman sawig. Lain mo sumpay ha. Dito ko te mo. Pingin ko to ako. Dito ka. Kat na. Sige lang. Tuong ka bukas. Oh. Sama lagi ko. Ha? Lagi bagtingan na ta. Ningon ay. Kamo ba? Ningon man ni ana ang weather ay. Kamo ba kundaktan kaayo mo og sumba? Kasi labon nindot pa tong panahon wa mo nagsumba karon nag-uwan. Awa mo tanong tanaw sa weather lagi mo na ikaw ka. Tanaw po kita wala mo. Wrong information na. Ewan ko na yung kanina niya. Ang butang niya. Sa kanang video na. Ano sen? NBC.
dali-dali magkikag ay saha kay nagsituated pa mi ani amo ang sitwasyon karon kay giulan mi. Na. Nya. Natay kuan. Okay, sudah ka hayat. Kamay kang Swiss boy. Oh, lagi. Unsa maong ka na imong gusto? Unsa Ano mo? Ah, oh, sige, pili di kung sa imong gusto. Kana dito ko ma. Ewa, na, bisag kauwan, naal gyapon mi, kisik-kisik gyapon mi. Wal makakon bangbang na mo ano. Sarap ko ng bangbang. Natoy ko na, natoy ningon, hello ate, pwede something. Basta ato ka na kay ate dito. Asa man si ate? Na, naitaw di, na Asa kari nakita? ka na, oh. Na, ate di. Si Kuan man na. Kisa man na? Si kuya. Tubaga na si kuya, lili ah. Unsay kuha ni kuya, message. Tagli na si Kuya diha. Oh, sige lang na. Okay. Dagdaan lang din na. Anong na-stop man eh? Ambot na mo diyo, ikaw ro din nag-operate niya ako pasanginan. Wala man. Nagkauna man is Ako na diyo. Ay kabala ka. Kay hupo na ito sa hangin. Pag ulan dito. kusog kay ingon bagay ni inday charming nga 90%. O tanawa. Di lang. Wala lagi. Ay, sig di lang kay. Sagda ilang nag-uwan, di man ko mahadlok og uwan. Kanang dugdug, mahadlok ko. Mahadlog-dog. Na, mahadlok ko nga anak. Di ko ganahan. Basta ng kilat. Kilat-kilat. Di ko ganahan. Kami yung the only one. Kakuan, tandaan yun. Katusang ato katong kuan sa tatatapon sa pasapihan ba? Katubang Oo, isangan ato. ato. Si Tintin. Oh, tintin. Ay pa, Magkaan sa amin, masaya sa amin sa tintin, paggamay aning among, Tintin, ano, sumba. ano ba? Amo ang kusugdan ni siya, mauning nawagtang ang tint, sana nawagtang ang tiyan diya, dili di tintin. Walang Tintin ako. Mo ba ni siya? Asa man to si Tintin? Kasi pangita da tintin. Ano ko na? Kanako natin si Magpapagay. Na, tanawa, ingon na, lami ko no ang dugdug na. Ayaw na, di na maong dugdug. Mahadlok ni Halo ko na dugdug. Mahadlok-dugdog. Kilatan ta. Kilat-kilat na ba? La, dugdug, gunong na yung taon. Hadlok yung taon niya na. I know your gods kanang kuan. Binuhat, pero It ayaw. can work out. God's work. Hadlok ni dugdug. Wala lagi na. Ganina na ito ng ulan. Okay lang. We'll survive. Survive, oh. So, ata dito, tatay daghan ka ng viewers sa mga Facebook. 11 dito. Ang tiwa, nagkuan. Look. Basa. Kato ning ipaduol diri dapit kay murag saligsik. Maigo siya. Gusto ni mo i-cover na ako na siya? Ha? Dili, okay ra. Kay makuan man siya. Ako rang gi. Yeah, sakto ra na. Sakto ra na. Then, bibig mo na ito na. Oh, may daw na dito. May daw na dito sa ato. Kaya na kayo nang dito sa ato. Kaya sa ito. Kanang kuan kay tawag ako. Kanang belly dance. Ato ba? Anak mo? Sige. Oh. Ito, biligan ito to. Oo, nalagig tayo kayo. Yo, nakaman tayo dagkantiyan. Dagko pang nakuntiyan. Mawag ang praktiso. Oo, ang ganyan kasi Kasi naman, ako, nakakit na niya ako. Saba, agit ko tinapin ako. Apit na ko ng tira. Buk na niya. Di ba tintin to kung yung sa ulo? Oo,
Tintin ko. Wala. Tintay ko na. Ha? Ayaw na, kay slim legs man na. Dili, nga naman ang Ay, man na. tintin, TIT. Ten man na, ten. So, ten, T-I, Dili, tin na tin. ah, Wala siya, T-H-I-N. so, bulong ko, mo T-I-N, robog yun. Uy, busuwak, isubay. Ano, Tin. no, Tin na nga na. T, T-I, T-I, dali, palo, lagi, so, lain, gini siya diya, ha? Naman na lagi na ako na si Tintin. O, magyapon. Tintin. Na, naman. So, pagkakuha na na nga, titi man na imong gipuan. Tintin, T-I-N, T-I-N. Anong nagtiti man na? Kana o, tools, look, see, ten, walk out, down, swerve. Hey, di lagi maminaw, good. Lain mo guni sa giya, ha? Itong Chinese mga Tintin. Tara, Miss Chinese Tintin. Ay, lagi sige po. Chinese ba? Ikaw rin sa mga Sige, bugal niya. Nangita mo na siya Chinese. Chinese ni Tintin. Pragaba, Lord. Ako'y ginoo ko. Ay, tanawa na. Nagkilap ka. Tintin kasi katawa. Pagpukal niya. Pero pagkatapos Tintin na Chinese? Ha? Itong Chinese? O, lagi. Wala na sila. Paulang ni mo. Tin lagi ko siya na Ingon ay. Ingon ang kilat ay nga. Ang mga bugal-bugalon kay mo. Lato na wag. Di ko ano nun to. Kasabon nun to. Sorry, di namin mo usab. Ay, bugis. Oh, wala lagi si Tintin nga Chinese. Ay, lagi si pangita. Lagi si Chinese. Amo to yakay ko man to. Kung anak raman dito. Diri raman dito ya. Ambot lang. Oh, wala ko na ako. Apat na isa ka Tintin na ako inang dito. Work out mo dito. Yehey! Nauman na ang uwan. Thank you, Lord. Asa! Pahunungan ang dugdug. Mana ang dugdug. Mana na yung taon ang dugdug. Kaya hadlokan may dugdug. Tugtog, ampay man na nimo ng dugdog. Tanawa, kamauna ka, very good. Ang dugdug, ampay nako. Pero ang dugdug, kontra nako. Ay, Wala na tarungan ka na sa diya. ampay. Ang ampay. Mula. Sa may Tama ko na ampay de. ampay, pareha na kauban na sa gusto. I like it. Wow, sama na. Sus, mo si tanawa. Sige na, di lagi ko na, kay kilat lagi na. Wala lang kato si Tintin na Chinese. Ayaw nila pangita atong wang. Ko na lang tamang kana na lang na diha. Ano si Billy ko? Oh, kana. Sige, bili na sa ato na sayo. Ano si Tintin nara. Sino si Tintin Tanawa na. Yan itong Billy Dan. Pwede na? Yeah. Di mo naman siya. Di ko yun na siya mao. Pero, nagtigulang na Dili na mao. Kung di ito siya. Nagtigulang na Di na mo. Di na maoy. Sige lang diha, hindi lang mo. Dito sa isa. Ada rin eh. Asa.
love you. Sige. Bubos tamain. Balik. Nagsunod yung Stephen sa'yo po. Sino hindi masalay sa kilid? Yug na. Kuya, ang lamok mo, isan pa. Sabi ko, kung nagdakot, paglamok. Ayun, sabi. Bigla. Tingnan ko yung asay mo sa tao na, di na mapalamok. Oh, an unexpected mess. Hindi. But she knows her overseas shipping Yehe, manang tang-uwan. applications. Manang What uwan. does she know about the Manang kilat. Yehey. shipping costs, customs clearance, delivery time? Yes. With Deliver Duty Pay, you can be assured that the price you quoted is the final end-to-end cost. Ako ng tubig gari. Oh, dara makuha, wala na sud. Na. On-time Huh? delivery service. Plus, you get some compensation for delivery delays. Greater certainty in shipping costs and delivery time. Easy peasy. Sweet. Worry less, sell more. That's business with Alibaba.com. Check out Super September, our biggest sales event of Sama the na year. iputlan man mi. Iputlan ni sa kuan. Isayaw na puta. Your mission. Stand up Sama na ato ang to severe manat rheumatoid atong tiyan. arthritis and Atong take diligan. it on with Rinvoq. Diligan Rinvoq, sa a once puta. daily pill, can Siya ro din dramatically na improve makulot lagi. symptoms. Tambok. Rinvoq helps tame pain. Okay, make it 31 minutes. Oh, pare sa itong kwan, oh. Saman? Uniform sa itong isang camouflage. Ah. Okay. Tara. Hey guys, I'm Lila. I'm welcome Okay, we gotta try to do the Yes. the belly dance. Just a warm up. Take it nice and easy.
Just working onto the side abs. I'm gonna tell you a little Okay. bit about my friends here. Bahala, This is Megan, bahala and this is maglunok ng Alejandro. kalibutan. Megan here. Basta makabili Basta dan. non-stop niyo mo ha. Basta makabili. makabili If you're dan. not feeling completely Kilat, advanced dugtog. today, or if you want to take it a step easier, Kilat, if you're just dugtog. beginning, if you're a beginner, Ah? just gonna follow her. Asa man ko? Great, we're gonna take the Kanay break. mo may adjust sa diha na kilit ha. Uy, Ayaw ako maputol ko ka. Dili, kita ko nang bayad. No. Dili talagi ko irog ka to gamay And Ah, lift. opa. Niya ka to imo One ako more. irog. We're gonna start to kick our feet all the Nagamay way ang back. kamay lang kayo. Let's get that jump in. Tama na. Really squeezing into those sides, lifting those hips. Ano mo to siya? Dili mo na mao. Ano ka nagambak-ambak Do na. lovely. Let's bring these hands. Sama no ikaw to saya wa tuwa. Warm up mo sila. Good. Apil ko warm up. Wala ka diya. Warm up to. Placing our arms and wrists around. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sige, kamaon na ka. Dali, mag-warm up sa tanawan na ang hips kay ta. Paano? So, 1, 2, see Keep it's here, breathing. right here. It's only We got this. a new move Okay? coming. So, Hip, hip. hip, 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 So the hip, most hip, important hip, thing about hip, this move hip. is that Okay? you're squeezing the So, glutes let's go. and really sinking into Two, the two, movement. When you two, sink the movement, you're two, squeezing and swing, kicking it out. The core swing, kick, and swing, you're trying to kick swing. Kick. that wall to the side from the top. Double. Okay, then. You got it? We're gonna go through it another 100 times. That you do. Squeeze that core, get those glutes working. Remember, you don't have to do the 3. You can stick to just 1 to each side. Do you want a modification? Lovely. Control, core, and hip. Okay, we're going to the next move. Step, side, body roll. Step, side, body roll. Choo-choo shimmy, which we did in the warm-up. Step, side, body roll. Body roll. Tiny steps, keep those feet together. Send it all the way back. Side, step, body roll. Really working up through the core. Turn around. Nice and upright, pushing back. Step, add the hands if you're comfortable. Okay, sige sa'yo. Turn around Wala ka mao na ta. and send it back. Again. Body roll. Nag-work out kami, nag-familiar kami sa steppings. So here. 1, 2, Steps swing. forward. 1, 2, Ano, may sayo. Back. Cross, double up. double up. 1, 2, double up. So these are our Ano ni? crossed out box steps. Ano Kind of. It's a little bit more of an 80s Di, move. lagi. We're throwing it Siya in mao today, na so maumalagya po na. it can be 80s, why Pangita, not? uglain. Yeah, the shimmy. Really dance. Getting that from YouTube. Ah, karaghan ano. Sa Kasi Kare, kare, kare. Kani mo siguro mo na siya. beginner belly dance. Ah, that's a tutorial. No, you don't want it. Ito ka, kay 2 minutes. Di lang tagsa, ganta. Ah, mga professional naman eh. Sama na eh. Kani man eh. Hindi ka pwede ani, kay malipong Di, ka. doon eh. Vertigo. Ay, pagsabad na ni Bebo. Si Berling, go! Mula mo rin. Yan, nagmapapursinal ka ani. Wala man tayo, ani. Di ka na, sabi yung... Nakalami na nila mga lawas sila, hindi pa kayo magkikidikid. Oo, niya anak na natay ko. Kung yan nataba na tayo kung ano yun. Kung na tayo kanang tulan. Ano bang, dispanas ba ngay antong na lang. Kaya sa kini siya murag ason ta. Di lang ta sa kini na lang. Di, kutong usa ka babae, oh. Ay, sa na, dili na maon. your belly and tighten it. Kani siya. Cardio workout, kana. I-play ko na. Nagpunta ko sa
See? Dali. Kay workout ni. Hey, welcome to Be Fit. My name is Lila Isaac, and you're watching Belly Dance Fitness. In this 10 minutes, you're going to learn a routine So, 10 minutes that's lang. going to Good. entire body, Ay, maka. your Kasi thighs, naputol ka right dyan. up, cross your shoulders, Cross your shoulder. and even around And your abs, especially in your Good, sides. your So abs. really, you should feel an amazing burn after this workout. Really enjoy. If you find that it's a little bit difficult, don't worry, just go for it again. You'll start to learn all the movements and you'll pick it up really, really quickly. So what we're going to do is we're going to start off with a really nice toning warm-up. So we're going to start with the hands coming down. Lift, down, Ayaw, pagpuan niya. down. Lift, down, Ayaw, pag side view mo lang, side view mo ka. Huwag ka lift, nagpalo sa direction. in. We're going to take it side, Side. stretch, Side, stretch. stretch. So we're really trying to Side, stretch our stretch. side Side, for amazing stretch. moves. So we've got Side, to hips to stretch. drop. So you're going to find it's a little bit strange. Never done it before. But it's really important that we stretch out completely before we even begin. Take it side. We're going to shimmy here. It's going to bring up our heart rate a little bit. 4 seconds. 4, 3, 2, 1. Take it outside. Side. So you really want to kick your hips from side to side, warming up the body a little bit more, getting those hips working. 4. Take it to circles. Round. And the other way, you're going to feel that little stretch at the back of the leg at the same time. Ano na ko idea, nakuha itong dito. Perfect. Hold it in, shoulders go back. Take it to single, single. And take it forward. Take it to single. 1, 2, 3, 4. This time we're going to also warm up the hands. What we're going to do is focus on this finger right here and take it in. So we're rolling in and around. 4 more. 4, 3, 2, and we're going to warm up the arms, elbow first. You have to imagine that you're holding a gigantic beach ball and then you're letting it fly away. Up. One comes up, the other comes up. So you give it one at a time, kind of feeling towards it. Or you can do one and then try the other one. Let's try that. Single arm toning. Up. This time I'm not going all the way down. This just means that all the muscles are going to be working a little bit harder. 4, 3, Hindi ka rin mag-pay attention. 2, Kung nain ko na so siya we're iya. fine toning right now. Let's take the other side. Remember, we really want to reach out all the way to the fingertips. So don't let it stop at the wrist. Perfect. Let's shimmy that out. Shimmy all the way up. Shimmy all the way down. Shimmy all the way up. Great. We're going to start. It's a bit more technical this time, but it's only so that Start those na. abdominals Then and the here. side muscles work really Muscles hard. work We're going out. to start with these pistol drops. You're going to lift up. Lift. You're lifting up your hip rather than out. It's coming all the way up. Yeah, kanin, So kanin. you'll feel like a sort of Yeah. crease. You're squeezing the glute Yeah. and you drop it down. So drop it. Keep those really, really nice and soft. So your Okay. knees are nice and soft, both of them. Back One down. comes all the way And up. then up all the way up. Up on the drop, we're squeezing. Oh, okay. Drop. Drop. Up. Squeeze. Squeeze. Up. Up. Squeeze. Squeeze. 4. Up. 3. Squeeze. 2. Two. Take it to the other side. Tight. Up. Drop. Drop. Up. Drop. Up. Drop. Drop. Up. Perfect. These are going to be pistol drops because you have to fly them down. So Okay. we're going to try one at a time. Down. Down. The emphasis is on the down. Now we can hold our hands here. Crazy out here. I'm not running away. Kumi. You can see those side muscles working really hard. Or we can emphasize it by pushing our hands at the same time. As you can see, my knees are really soft. Because if I'm standing up here, you're not really going to get much out of it. So you really want to push those knees down. 4, 3, 2, 1. Lovely. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Keep the rest of your body kind of nice and static. So you don't want to look like you're all over the place. You want to try and hold it. That makes it even harder. That's going to really isolate the muscles. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. I know it's a bit fast, but you'll get it. Practice makes perfect. 4, 3, 2, 1. Amazing. Shake it off. Okay, that's one of the most important moves in this routine, so you've got it all down. Let's go for the Maya. This is a really, really specific and hard to grasp move. So we're going to break it down, but it's okay if you don't get it now. We
start your stepping to the side, step to the other side, step, step. Then we're going to add in a Maya. So we're breaking a Maya, breaking down the Maya. Lift up the hip, send it out. Take it down, take it in. You're also bringing your heel up at the same time. Yep. So we go up, out, drop heel, in. Up, out, drop in. Out. Roll it round circle. This is just one side. Do it the circle, like this. Perfect. Up and then Eventually down. you'll get faster. Up and then down. Doesn't really matter how fast you do it this time. Just stay on the beat. 4, 3, 2, and the other side. Lift, send it out. And then Drop, out, drop, and in. out. Lift, send it Up, out. Drop, in. Lift, out, drop. Let's go Okay. smooth. Lift. Perfect. So 4, that's one. 3, 2, 1. Okay, so we're going to go back to those pistol jumps if you remember. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ha, ha, ha. You're going to really feel that fire in the glutes as well as the sides. Keep those knees up. 4, 3, 2, 1. Second circle. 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 Very nice. This isn't a choreography move, but once you know this move, you'll be able to do a lot more belly dance moves. 2 and 1. Perfect. So remember that side step we did before, which was 1, 2, 1, 2. You can do that if you're finding this next bit a little bit too difficult. So what we're going to do is hold our hands out. Do half a Maya to the side. Looks like this. 1, 2. Switch hands. If it's too much, hold it out here. And step to the side. If you want a bit more dramatic, head together. Head together. Dragging those lovely long hair with you. Or short hair, whatever's comfortable. Switch. So you're kind of like you're pointing and then you're taking it there. Lovely. So we're going to do one of these and 3 pistol drops. 1, duck, duck, duck. Duck, duck, duck. Don't forget the duck, duck, duck. Duck, duck, duck. Tuck, tuck, tuck. Duck, duck, duck. Duck, duck, duck. Duck, duck, duck. How you feeling? Should you break that down one more time? Really, really slowly. Lift. Left, Step. step, Together. Tap, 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 tap. tap. Or 2 taps if you don't feel like doing 3 sticks. Okay. Take it to the other So, side. left, Together. left, tap, tap, tap. Perfect. We're going to move on. This time we're going to be using the lower abs mostly. Ooh, You're going to start by bending the knees. The more you bend, the more you're going to be able to move around this corset muscle right here. What we're going to do is take it to the side. Then we tuck, send to the other side, and we release our pelvis. So side, tuck. As you can see, I'm doing it really slowly because that's not the actual move. The actual move is an Omi, which is a circle. So we start by circling, but what we want to not do is move the upper part of the body. So find that circle. Perfect. And try the other way. Once you find your favorite way, that's the one you're going to use for your routine. Perfect. Okay, so what we're going to do is step to the side, circle, circle. Step to the side, circle, circle. Step to the side, circle, circle. Step to the side, Okay. Go. circle, Okay, there you go. circle. Step to the side, tucks. 1, 2, 3. Step to the side. Now. Again. 1, 2, 3. Step to the side, circle, circle. And 2 circles. Okay, so we're going to do that fast. You ready? It's okay if you forget. Just rewind. You can go over it. 4, Okay. 3, 2. Take to the side. 1, 2. Tuck, tuck, tuck. Tuck, tuck, tuck. Circle. Again. Tuck, tuck, tuck. Tuck, tuck, tuck. Circle. Circle. Amazing. How you feeling? You Good. You got it? It's okay if you can make it a little bit slower. It's not gonna Good. work. Basta garing usap. Feel like it. Maglain niya direksyon. So Good we're lang going to yapon. new move right after that, which involves working the leg muscles. What we're going to do is kind of try and keep that upper body nice and straight. Upper body This na elbow tayo. not too high, but not too low, and take it all the way down. And then we're going to lift all the way up. So it's really up to you how low Ay, you sayot go. yung sa katilo. But the more low you go, I guess the more dramatic it's going to Yeah. look. So what we're going to do at the same time is those snake arms that we did inside our warm-up. I'm going to take it down and lift. So 1, 2, 3, 4, up. One more time. 1, 2, 3, 4, up. Perfect. This time. 1, 2, 3, 4, 5, 6, drop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, shot. Hop. So that's a pop. This is the chest lifting Like this. up. Ay, That's everything that's moving. Okay. And
Perfect. So we're almost done with that routine. Yeah. So we're going to try and put it all together. Okay. First, a little bit slower. Okay. Down. Tap, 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 tap. Send to the side. Tap, Squeeze, tap, squeeze, tap. squeeze. Get ready for the Squeeze it. Round, round, round. 2, hold. round, Snake arms down. round. 1, 2, 1, 3, 2, 4, 5, 6, top. 1, Okay. 2. Last routine. We're going to try and do it 2 times back to back. See how you feel. Ready? Okay. Hold the shoulder shimmy. 4, 3, 2, 1. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Omi. Omi. Again. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Take it to Omi. Omi, hold. 1, 2, 3, 4. 1, 2, top. How'd that feel, okay? Let's go straight to it again. And 4, 3, 2, lean. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Shoot. Shoot. Take it Circle, down. circle. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 6. top. Pose. Amazing. Well done. Hopefully Yeah. cross your core. Ah. Thank you again for watching Be Fit and joining me in my belly dance fitness video. My name is Lila Isaac. You can Sige na, pagkita na diyan po. Pagkita na diyan, kisi-kisi. Ikat sa ato na diyan. Nagkuha na po. Nagtabisay na ang mga singot. Imnar imuhang kunoy tubig sa man nakahapit ng Ano ra si Tintin oh? Ano na si Tintin sayaw na ta kisi-kisi na ta manampas to. Tintin na sa TikTok na siya nga ko. Ano to? Itong bago na. Ano naman si Billy Asa man ka Joel? bag-o nga TikTok. I think. Sa Billy Joel naman eh. Billy Joel naman eh. Asa naman to? Baon ni mo diha. Sus magpahigot mo tingin na imuhang kanang remote sa dulo. Naliwat na sa diya. Dili. Sige, buk mo. Kung anong tanin, nila yung sayaw ta. Kumana to. Dili, tayo maputol ta. Ay, paputol. Wala, nagkuhan na po. Nagtabisay na po ng singod. Guma ang tubig. Okay, feet. Using the feet. Legs, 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 legs. Bibili. So I think the target here is the time. Uyok pa niya sa kuwan. Ay, uyog ka. Ay, uyog ka. Uyog ka. Masuli mo, yakin lang. Uyog ang mga wantoy. Uyog yun ako na. Buta niya nagtabla. Ano di mo uyog? Ay, kay nga mo. First one ko niya akong kuwan. Bravo ko. Kahit naman yung ka mo, wag gano'n. Niya ko nung, niyuyog ko nung ihangwan ko eh, kaya niya ko nung bra, bagol. Nanawag tarong pa ni. Niuyog ko nang ihangwan to eh. Kay ang iha ko ng bra bagol. Tumawag kayo. Alay. Diin ka ni siya kakuhaan niyang bra nga bagol.
Portrento ka, kung ano, kauban ni sa hikot sa dundun. Protection ba ng bagol ay lama-lama. No, tanawa, ayoko nung lama-lama. Unsa man lama-lama? Guys, dali are, tabangi ko. Unsa man lama-lama? Yaga-yaga na, semua. Yama-yama. Unsa man yama-yama? Nang labad ay ka, kana yama. Ayma. Stretch all the way. Muscles. This one is your stomach. Hold it. Go. Oo. Neck. Hinahinay lang ko sa neck. Kung na yung mga diferensya, hinahinay lang sa neck. Sige dia. Pag-isip pong dia na. Sige dia. Sabi ko tuloy. Ningo ba na ng dila? Apil ng dila. Ako ba na apil ng dila? Anong ba niya? Exercise na yung apil ng dila. Upok na. Kalian lang po niya. Hiyon lang po niya mo na. Mana dekorasyon sabi. Grabe na naman ng dekorasyon. Man ka. Doon ka. Dalawa na doon sa kanay. Makita ng bagul. Walang bagul-bagul niya. Sabar na ni bagul. Oh, okay. 1, 2, 1.
Kaya ko di ano. Ano ba diha? Kasi na dito, kung balak sa tiha. Kasi yung gibuhat sa tiha. Ori ni titik-titik. Sayawan na tayo mong bibili to. Ito, mana. Oh, tama na. Ayo, bibili pa karon. One more dance na. That's it. Walang bibo sa. Sige. Itikig na nga akong hawak. Sinitikig na yung hawak na ni Surrender. Nagpaila yun. Ingon pa siya nga. Di ko na may magpaila niya. Nagpaila. Nitikig na ko iyang hawak. Sa TikTok. TikTok workout. Di man may pamaulan. Kaya naanad na mi. Uy, pamaol na. Di namin yung barutlan. Di na yung manutlan. Pero ingat sep. Sakita sa kong lawas. Di ta kasumba. Oh, magsakit na inoon. Kaya pangitaon ng sakit. Asa naman tong TikTok akin sa na. Ay, kung ano man siya dance naman na. Basta dili niyo pakita. Ikaw rin nagmaumaong ang imong TikTok na imong nakita niya. Inang kong ilista. Ay na, nataro. Nagsige na po siya ko. Nagsige pa ganahon na. Ug asa nagihagi. Ano, yung nauyon na. Katong ganina, itang Balang ni mo ako sa itong kanina. Ambot. Ay. Pa-shout out sa ko. Ayun na, sa man ingnan nga, kanang alegre, sa mo to. Alegre day to, maudit alegre sa inyo ha. Sige, tagaw-taw. Sige, Tinawa, nangasaba, mas mambibilit. Kusion ko ng bugan ron. Sige lang diha. Ma-shout out sa ko. Okay, shout out to Janela Sayarot, Bri Frenchercel, Gayon, Malu Padilla, hello mga sisilabs, hello Katie Fanatic, may mga ano tayo. So magtagalog ka, baka hindi tayo maintindihan. Sige, ikaw ha, magtagalog. Hindi ako magtagalog, ikaw. Mag-isa na. Shout out Ma'am Cheryl Mangyao, Catherine Zenko, isa pa, sige, dali, kaya magpa-shout out. Samantha Vlog, Maymay Saracom Juarez, kisa pa, Rizal Gabito, dito ka, shout out ka na, dito ka sa kuwan, so, dito ka sa, ang Facebook ni mo. nakaunang Facebook. Lagi dito. Shout out. Sa nagtanaw sa live. Sa nagtanaw diha sa akong live. Andi man ni Facebook man ni. Facebook, okay. So, Wilson Diases, Mary Jane Tanyeka, Darwin Heraldez. Okay, so, shout out na mo tanan ha. Kaya shout out. Nakakita na yun. Uy, nakita na ba naman atong sayo? Muna siguro. Sagad. Kuhan to, atong sayawon. Unsa to, one-way ticket? Dili. Isa man na. You're my heart. You're my heart. Sige, dali Pangita ang You're my heart. You're my... Joy Candado, yes. Arito dito sa imuhang kuan. Asa man to imong pa-shout out na to dito sa imuhang si Hans Canoy Regador na sa kuan sa live sa Facebook ni Ma'am Nenitsky. Okay. So, Cheryl Mangyao. And okay. Daghan multi kasama ni. Napo meron tayo dito mga HKF hello fanatic. Okay, shout out deko to all my HKF family families, love sa Hello Kitty fanatic. And then don't forget So group, shout out to tanan diha sa tayo Christmas.
shout out. Okay. Dinala ko sa isahon kay Don't forget, guys. So those who is Hello Kitty fanatics, spread the news that we all Mabinat Malusog Group and Kantayo Beth are we also doing the challenges. So those who wants to avail the prizes, just catch us or we're doing lives or whatever. So tingin-tingin lang. Ang mabilis ay yun ang makaani. Okay. Paano man? Ato dito, paduol dito. Paduol dito, ipakita yung mong naon ba? Sa to mo yung ring. Dali ay sama lagi na. Di man yung mga lang. You're my heart, you're my soul. Thank you guys. Shout out na po dito. Sige, shout out. Ikaw diha. Ikaw, shout out to ang imong YouTube. Uy, awin mo hang ka ng live. Tanawa ditong kuwan. Shout out. Kuwan, sayawon to nato ang kuwan, Mamang Sorbitero. Georgina Claro. Okay, ma-shout out sa ko sa uban. Ha? Di na mao? Yun lang. Oh, that's good. It's a beautiful life. Okay, sorry. Sayaw pa na siya sa iyahang sisiwil bibilits. Ay mo pangatog diha. Tanawan ning iyahang special dance sa iyahang sisiwil ang dilits. Awon sa to. Wala na si Siwil Bibilit. Sige. Si Siwil na. Dali ah.
Iban na nila ang sisiw. Tungod nung mo yung mong gikuan. Sige, dia, sayo ta na. Sunod-sunod. It's a beautiful life. Nang kuan po dang ako ang singot, taglumbaan na yung napugdagan. Ay, pagkutan na to. Ha? Dara. Yes, indeed, it's a beautiful life. Lang, nang tawag. Ambot, kasi ang tawag. Pitklare man. Ha? Pitklare. Ah. Right na. Galit na dayon. Hamang ka nag-drive? Tulog? It's a beautiful life. It's a beautiful life. Isa gibahag-gibahagyo, gidogdog, gikilat. Kami labot. Kay beautiful life lagi. Yan ay madaplan. Basta beautiful life. No matter what. Dali na dali ba? Ilang kakaon di ha? Sama ka. Kita ni bili na. Kawala, tiyan na. No, naniwang madyo ko. Ha? Gusto naman eh. Mamang sorbetero. Sige, suluwa sa diya. Ano mama, sorbetero eh. Wala naman sa energy. Muna. Nahulot na kong energy. Teka sir guys, sige, pag sulo sa diya, kamupahuway siya. Sa, muna, teka sir, lagi kayo ni. Sige, ikaw sa diya, pag sulo sa diya. Binihangos naman. Wala nagpaila, tanawa. Tanawa rin mo nagpaila yung tago. Diri, paila diha. Isa, sige, pagsulo sa diha. Tanawa na dito, wala na dito energy. Hadloko man tagbira na, binira ha. Di ba na, mahapdag energy. Thank you. Ay. Daw kayo na siya ganina. Mamang sorbetero. Sumba na. Ganyan, nalipay dahil na siya nga nitawag ko niya kay magsumba mi. Nga kami kay baw sa wider nga mag-uwan. Di ay. Mama, COVID terror. Tarungan na diya, mamang COVID terror. Sumba na. Mas makaibaw sa imuhang buwan. Tarungan ito, mama. In English man na. Dili man na binisaya. Sa kuan. Di magsabtan sa sumba. Ningon siya nga. Ang tawag ko ni ba, kung magsumba ta karon ang atong uniform kanang green nga kanang camouflage. Ni ana bitaw na paghuman ko, katawa siya, "Hey, magsumba mi."
Pagkahuman niya, gingon niya, magsumba mi ng utana ko sa uniform ko, ikaw ba? Vlog ko, gini mo, nang saan ka pisulta ni mo? Isihin, excited, magkunga mo, arre ka. Parang isa katuig na wala kita. Nataptan, wala hinuon, nakadungog, sa utak akong gisulti ka niya, man, lain man ang gikuhan, sige, arre ka. Sa tayo uniform? Salamat. Salamat. Ano niya diri? Kapil niya diri na mo kisi-kisi. Kasi balak kasi. Oh, lakaw man sila ugma. Oh, ato sila iilat akong dadon paday ko di ko pas ko na sa kuan pas ko na Amo ipasakay daan si Dragon, makauli ra man siya siya isa, bakla ra man siya siya. Oh, doon raman si Dragon diri niya kuan. Kanang mupas ko na New York takulan kay ko na. Daghan kayong kuan po, daghan kong makit-an diya nga di ko ganahan. Daghan nga last time nung tiad to ni Richard nga gikuyawan ko kay dihay lalaaw dihay babae nga gwapa ra ba kay siya. Petra, unya sus Ginoo ko kay hubog man tanan, wa joy panty, wa tanan. Naglakaw-lakaw. Na, unya yung kulangan naman na siya niya. Nya gwapa kayo mura lang gyud siya gwa ay. Initan to. No, ingon may kardo na amo dai ko na. Na, gikuyawan ko dili ko din ay. Sa sukad ato pag humana mo kuan, ko din ako din mo balik kay sum na ay. Gikuyawan nagagwapa ra ba kaayo? Gwapa kay ko siya. Yan pa inigay, kay gwapa siya. Kanina, ni anak mas kardo nga naa man dai ko na inanak basta kanang nude group nga dili they don't believe one women clothes. Ha? Nakabaksin ko siya. Ambot na kung saan na siya. Nagpunsa ka? Apa na akong Aw, nagkundong na siya. Paminawa, dahil buwang ay lain kayo guna-guna. Sige, sa istorya. Ito, Nagkundong na ko. Ni ana magkasaymantiyan ba? Pamina sa Petra, ni ana magkasaymantiyan ba? Nag-ana magkasaymantiyan, ni ana siya sa, abi na kong bingon siya, nagkundong na ko. Ay, lagi-lagi budol ko niya. Nag-costume! Di kayo nag-kondom! Gusay, pasagad na lagi ni sa utak ko sa muli sa kundom. Nga na anak mo kanihika pa kasi mga paso ni siya. Ingaw siya. Sa man? Na, tanawa, sa mo ko na anong ingaw maka. Na, tayo na nabuang ay, nakunit pang babae. Ay, pang babae. Na, singdong na. Pamino. Isuot ni mo, isuot ni mo diyan ni. Isuot. Singdom na, dili na kondom. Dili man, wa may anak, wa may misiwil. Sa mo na. Na ay pang babae. Na, kanay ba maghimo-himo lagi Ay gyud sa pang giya. babae. Ayaw tugtuon ni kay di ni naghimo-himo tong na sa giya ha. Ala. Unsa man? Balita. Unsa man? Ana tanawa. Ay, Naala siya. Pang babae. Oh, sige. lagi dip. Google. Ay, lagi sige Google. Ay, sige pala ba ni Google kang himo lagi kag imuha lagi. Oy, nakadungog ko anak katong gatrabaho ko mga babae nga dili ingon nato. Na ako no siya sila mo ilang ipang gamit daw. Oh, Paminaw. Hoy, Hoy, paminaw ba? Paminaw na aday tingali ni siya kuan na tingali si third eye kay ningo man siya na mga babae nga dili ingon nato. Nakita. mga na lagi. Si Pete na yung pagsa sa kato siguro man sa kikita. Nakakita po tingali si third eye. Isuot ko nagdilibog ko sa mo kaniya pagsuot ko na be. Ingon siya nga isuot. Ingon sila makapalit man ka anang kuan kanang plastic. Dito siguro na nila ibutang. Dili kay ang babae. No, dili na siya maog. Nung magplastic pa man eh, mo sulubat. Pang babae talaga nga. Pang babae. Hoy! Ganong naabot mo ano inyo ang istorya? Kay una-una man siya hindi nagkondom na ko. Kondom na ko. Naingon na costume. Ikaw mo ibugay. Baya ko ana. Bango lagi kayo ni bango lagi ni. Sige ba mao lagi ni siya istorya. Nakalive mo,
Mula, daghang kayong witness. Ala, Daghang kay witness. Nakadungog nakadungog niya. Nangman. Alright, okay, no copyright, okay? No copyright. Ina, pasayloan. Ina, dayon. Pasayloan ni si Will Bilit. No, that was Saan an nagaling? challenge that the woman has that. I'm seriously. Sabay, seriously ka karon. I'm seriously. Seriously, lagi ko na sa sigaw niya. If a Sige, woman, Lolo. yes, if a woman wants to use that, they have it. They make it for a woman. If you don't wanna get birth control, they have that. Seriously. But I didn't see it, but I have used to work before, so what they were using it. Huh? Tuma na. Oh, kudaw. Pag babae, bumo na siya. Bumo na. Nga nang yung mga laglain. Dili man ako. Aba na kumora na siya purpose. Uy, kanil, kasagad lang gini siya. Kasagad. Ang him. No copyright kasi may mga buntis niya. Magtubra ako kasi ako yung pasalita. Magka-transport kung dili urat. Ayaw mo. Kanil magus Petra. May ngoman nga ko. Sige na, dali, balik sa Lala ka lang. Ganun lang among si Bakit subitero? ganun lang amo si will bibilit. Walang mga buntis ani. Walay gamit tayo. Balik na sa uno. Ay, lagi. Bugal lagi. Pero na siya, amog mo na yung nangalan niya. Dili na mo ingalan diha, day. Kay bawo ko sa imong ipasabot. Buti Kay bawo ko sa imong buot ipaibot. Paibot. Pero dili na mo angan. Okay. Ikuha niya na, i-whisper niya na hindi Petra. Sige, dali ah. Hinaya. Ring. Ingan, i-whisper. Pero saan mo pagsuot? Na, anak sa, dito sa, ang ganong ako may pangtanong nga lang, kasi ibutan ko nang biya na ba na, kahibaw ko, pero wala na, dili na, kukukibaw, sa managkisi. Kasi gusto magpa-order ko. Kasi gusto magpa-order niya. Orderan. Buwang ay team, ay kayo, sige, research nga, kay gusto mo kang kahibaw. Gusto mag-order, raise your hand. Ay, mag-order tayo na. Nanadagara ka raise your hand na. Take note, mga subscriber. We have question at the end of this Session. session. Yeah, take note everything what we said. No, sagad lang ka niya, unsa to? Sa mga sa mga gisong tebe, wa dem ka hinumdum, sila na ba hinumdum? Dog. Basta Basta, dog. Tawa lagi paminaw lagi. Dog. Onya, og magkuan sa imong hani. Dog. Oh, dog. Yeah, sa amo, ang ilang. Dugdug ka amo kay. Yan na ba ilang aman niya? Dalugdog. Oh, dalugdog. Ano magigil nga dili na dalugdog. Galugdog. Ya, dugdog. Ilagay dugdog. Dugdog. Ay, ganyan. Aw, lagi ng dugdog. Anya maari dito. Gagwan sa hanig, gusto ka mo dog? Dog, tadong. Ana ba? Tama, honey, gusto ka mo dulog na ako. Ano Naman, dulog. Habit na mahulog. Mahulog. Sige, post na. Kuwala, yun. Hugti ka ron. Ano sa may? Hugti ka ron. Ay, nangahulog sila kaya nagdog. Ana, Nangahulog ka na nangahulog. Hug, dugdog. Nangahulog ka nagdog. Lagi lang, ngano lagi ng punan, lagi nag-il. Ati mananan yung vocabulary diha. Natanawa, kuhan gini siya, labaw gini siya vocabulary. Sige na, dali na. Sayo na ta, sa Mamang Sorbitero. Latek not, everyone. mamang sabitero pa. Oh, ganami sa Mamang Sorbitero og sayaw kikay. Sige. Sayaki ka. Ay, dili. Kiyat-kiyat giday. Kiyat-kiyat giday po. Musayaw po na siya kiyat-kiyat giday. Kanang match niya. Iyan po day. Kiyat giday. Ang mga suko. Tiltigid ang mga kanani. Kumaday kami, anong rumotil niya? Ang buhat lagi. Ang lagi itong page. O si Ate Marlene. Ate Marlene si Ma. No, mo lagi sumbag yan.
Ate, manubog. Sige diya, mambibilis. Maduklan dyan na gini. Asa man nag-picture din, mga makabari picture. Mo na imong gusto. Sige. Pana. Ikat na si Kwan, oh, Inday. Ay, sige. Anya siya dito na. Siya rin. Ang mga sister. Happy ba? Na, mauna. Sige. Tingnan kang kanang bait main mong patiran ha. Ayaw po siya picture. Oh, kay nag-costume naman ka diha. Ayaw sige tanaw diha. Dali ha. Nag-costume naman ka diha. Nag-costume ko doon ka diha. Dali ha. Oh my gosh. Buwangan lagi na ito. Practice na kunidaan. Order na mo ko atong ring. No copyright, please. Pakiran lang. Tama na dahil ito. Chat pa ka. Chat. Paon ka na. Magkaon ka ta. Oo. Tama na po nung. So, okay kayo. So, mangyagon. Ito mo, baya ito. Huwag na ba ito ugma? Sige, ka. Ano, gikuan nila to kay taod-taod ta nga nakakuan. Last week, wa ta. Hi everyone, welcome to the Disney Princess channel. Kung sa gato kung kanon. Kikay. Sayaw, kikay. Ingon pa niya eh. Sa, gikapoy na giniba kay ningon ay. Ingon sa. Sayaw, kikay. Sakto na ni, tama na ni, kaon pa ta, mag-chat-chat pa ta dito. Di lang magpaklaro, nga kapoy na siya. Sayaw, kikay. Di magpaklaro nga, wa na siya energy na yun. Nga, sakto na ni, kasan kayo. Di lang mo ingon nga, di na kaya kayo. Yun, lagi na isulti lagi ang mga inanin lagi. Pastilan, di lagi magpaklaro, lagi, uy, ano. Sige, laghan niyo, kausa na lang ni, kausa. Di ba, sige, kawa ba ka ugma? Turo mo sa New York, maglaglag, sige. naman to si Marlene. Kailangan ng tulong oh. Nag-ano siya. Nagsabi, ma, dali, ma. Kaya mau, dali na kayo po reklamo. Ikaw po rin. Umani. Asa kay nagibutang. Ulan, magbubuhay. Ha? Ano po, gaulan ron. Lagi? Tara, kayo. Oh, sige na, dali. Ay, so reklamo diha, dali. Napay one more song, you better get that energy. Sumutong-tungan, panugnaw na ko. Sa kagutom siya. La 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 la. La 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 la.
nag-i-off. Di ba ikaw? Ikaw, di ba? Lain, yun nagsumpay. Igutom lagi tigali, di ba? Ay, ang pananaw, tigali, ay, plato na. Hindi lang yung magpaklaro. Pero mga si Kika, hindi nakakaliw. Ay, balik lang iya ako sa tawa. Ikaw rin mag-inusara dahil na kayo mag-unsa ko sa among taon. Sige, unsa man to? Ambot nimo. Unsa mo? Sige, tuwasan na diha. Nana, tanawa, nihagak na wala siya. Teresab, ala, unsa man eh, ato, anha ta diha, kusod na lang. Kaya kusod na kayong kuan. Ako rin yung pasuluhon lagi. Mag-prepare pa ko no to siya. Excuse na to niya kay Aaron Excuse to niya kay Aaron makakuan siya, makapahuway tara. Mag-prepare ko na siya para sa akong pagkaon. Ala, Mitske! Ni-back up ko na ka kay mag-condom na ka. Mura, nitago to dito ba? Gikapoy to siya. Kaya pa kong pasulungon. Guys, kaya nahurot ng ihang energy. Oh, that's Hello Kitty! Ala, kanindot sa commercial, oh. Squishville. Kali, solo na nako. Sali, humana ni kaon madiretso.
nahuman na gitan akong solo. Sama ni, i-end na re. Ang imuhang live. Okay. Hindi mo isuwat ilangan? Okay. Unsa man? Saon? Ha? Diloy ang imong live, uy. Pero ikaw diya. Para mo stay siya. Kuan, makita pa na ako. Stay sa Pines. Oh, sige. Niya, post in... Nya dili na lang na ni may kuan. Makita na ko na siya. Okay. Dito na ko reviewon. Ngara, say. Pines. Oh. Post now. Say, post na ko now. Oh. Oh, how long are you gonna post? For 30 days. Say. Ah, yeah, I know. Pero pwede na nimo okay. Oh, ma-review na 30 ko days. na. Okay. Oh. Tanan. Alright. Okay, nang sa man na. Human ako sa iyo na tanawan ni ako singot to. Mura lagwa na to og 3 o'clock gabi eh. Nag-concert ni si Inday gabi eh. Wa kay baw. 4 hours akong concert. Sa kantayo bit niya kani nagreklamo pa. Na. Concert pa. Hoy, take note, nag-concert. That means nag-sing alone. Sing alone, sabi dia. Sing alone. I sing with How many them. 4 hours. There 4 hours I sing with them, not sing alone. Sabi sing alone. Sing alone by itself. Pero naampoy ko na. Naampoy alone na by itself. Sabi dia. Sing alone ko no. Wala siya nakargit sa sing alone. Adi, lagi na sing alone lagi kay naamang koy kuan. Naamang koy guess. Buang nga di mo sabi ka diha. Sa may sing alone nako. Naam koy guess. Wala man si Kuan ang microphone. Exactly. There you go. Ay. Lalibat na gyud na. Adto ko no mi sa pikas kay mga on mi. Sap mahutdan gaytay maingon na pud sila. Hala no wag tang si mabit nga. Pag manguan na ta mangnuwat na ta sa ilohang nga na 30 ni sila kabuk. Ako magkuan bi ako suwat ha. Abi ka kun gay ko asa man. Ikaw ang bili hap. Ato na isuwat kay dagko ra ba naghinatagan. Among saba nga istoryahan ta mo. Kay basta tagsa ra ni siya mo kuon nya dagko kaning kuon. Dawa, nagtagasak ng ako ang kuan singot. Kapugan ng akong snina, guys. Sa kadaghan sa kuan. Singot ng pero sige lang kay kuan man, ga-replace man pud og tubig.
So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I have 10 here. Tanaw na ko kung kinsay wa na kuan. Escalator. Ha? Aw, sama ni. Unya pag nasa ra imong kuan kanya lang panuhuton ra imo ang remote kay gad ano na ditong remote sa sud. Kay murag na ni nasuwat na nako diri tanan. Ikaw magpili diri unsa imong paagi dinhi. Butan apa mo ko dito sa ila. Oh, tawa to didto to kay lima didto pod nya diri magkuha. Makita man ako na sa imong live. Dali na. Dili na pagsulat. Okay. Oh. Dara diha. Oh. Lami asa mong kuan no na ang bingka nga ay daray. Ang bingka nga dako og liki. Ang sa pre? Og dodaen dako og liki, pinaliki. Sa may tawag ana. Bingka nga dako ang liki. Ang bingka ko no bahala nagnagliki-liki. Nanawar guni. Liki-liki. Dili ra ba ka gusto nang i-double-double ng kuan. Di lagi lang double-double lagi nga liki-liki. Liki. O dara na nang bingka na yung liki niya. Iya po kung gitagag si Kwate, di sila magpakusi kay nang hatag man. Naa malagi ka ani. Sa mana? Kani ba? Di ba kapalit sa kuan? Sa H-Mart naa. Uy, magpalit ko kay katong imong giingon good nga unsa uton ako? ihulog na sa kuan. Ihulom na pud kuno words na pud niya tanawa sa paminaw. Ay sa paminaw ihulom kuno. Sa ihulom. Unsa may ihulom guys? Ihulog. Unsa lagi ihulom? Ing nang ihumol. Dili kay ihulom. So man lain lagi iyang kuno words lagi magbuhat lagi ni siya. Ihulog na sa amo ala. Ano laging inana lagi ng inyo ha? Naambot lang sa kay mga ako sa nang isa ka naman yung kapitan na akong pangutan. Kinsa ba in charge daga Kasi in charge diya tanawa ihulom na pud kuno. ihulog Sumbagay. Uy, Saman. sa man Dragon has left from home. Oh, sus kulbaan naman sa ko 7:30. Mauna kay di man mubasa og message. Kasi ang late nga message mauna nang hinuoy pambasahon. Nya kulbaan ra ba dayon matam sigar ra ba dayon. Uy, sa man ni? Left ko nung ulo. Labi na sa kailangan. Mauna siya di man mas mubasa og kuan. Ay, Message. Asa man ka? Ayaw. Oh, diha sakto ra na ari ka dire. Kana ang hayag naman na. ngit diha ka mas Nang suga ni mo diha aron hayag. Sa man ay. Tanawa basa as ako ang kuno. Oh, dara. Oh na, kana gwapa kay ta murag tag unggoy. Gwapa kuno ta murag unggoy. Kay ngit-ngit lagi. Ari na diri dapit. murag dina kay mo Asam ka? Dire ka. Oh, dire. against the Against the light na naputi kay dire. Sige dire kuno. Na hayag baya na mukalit lang siya ngit-ngit. No. Mukalit lang siya ngit-ngit ba? Ay sa kay nag-figure out pa ning amo ang kanay siya man kay kanay man kanay
Kameraman, iyahan man ni tanan. Giba gilokdo man ni niya iyahang Kana kayo, Kaya kayo, di gwapa kayo ka. Tanawa sa, Na, gwapa, murag unggoy sa kuon, klasangan. Maning, maunay siya si mabinat, malusog, nga nang wakwak gabi niya. Karon na, kuha na po, nakisi-kisi. Bahala ka diha po. Anong alas 3 magbuga ay wak-wak. Ina mo nang wakwak lagi ko, nagkanta ko sa ilang mga request. Sa pa to? Tugnaw mo pa ng mga alas 3 god. Nagsugod baya ko og kanta, kuan pala city. Unsap to? Ambot, alas 8 siguro to. Wala nakakabantay sa oras. Na, Eh, mura ka hubog ron kay kulong-tulog. mulang. Energy na ko, murag kuan. Hay man gyapon kay energy na siguro kay ano. Usa man? Energizer. Di, nag-take ko vitamins gabi before ko na-hit sa bed. Yeah. Pwede dili ka mag-vitamins. Lipong na magani ko nga. Nagpaila lang doon ka. Sabi diha. Naanad na lang sa una bitaw nga 8 hours gid ko akong to. Karon naanad na lang po na dugay. Ngaro man kung di ka mag-ikas na wala kay nagsamay mag-ikabisihan inday. Inang ka magsigig sige live. Sige along. Sa may along sige. Ay sa mag-pray sa ta inday. Salamat sa kuan. Salamat sa grasya. Dito ka mo irog. Asa mo ko mairog? Dito. Ay, masalip Dala naman. ka ba? Dili, masalip na naman. Sabi di anak boy. Anak boy di anak. Ingon na diha. Di anak. Di lagi di anak lagi. Sana yung words anak niya di anak. Sige di anak. Okay. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. This is the word for this day gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat sa amo ang kuan si Bingka nga naliki. Dara nakaabot gitang ko. Salamat sa donor sa Bingka nga pinaliki. Gani kaya nakita lang yung message ko pa. Sige lang kay mamunal man sad ko. Mamunal man sad ko di mamili ni sila. Kay yabag ugdo man ko dara si Kwate. Mga sa ami Nay si Kwate dere dai si Kwate gitagaan ta ko si Kwate. Sukar ang ko gatas. Kung gusto ko ng asukar, unsa mo to? Libuga na yung istorya, oy. Kung kuwang ko no kung kuwang sa tamis, na ako'y asukar, gusto ka gatas, sakto bago na. Kung nakay sukat, gusto ba kung tamis, na ito asukar. Onya, ang gatas. Paminaw, unsa man ang gatas? Unsa man ang gatas? Nga kaybaw gatas kaybaw ka nga lactose to ni mo ko taga gatas sige ingod ka nara ba nay kuan unsa man na butangan man nimo sige butangan mo kuan condensed milk okay ra basta condensed milk basta dili fresh milk condensed milk siya okay ra ang kuan condensed ako yawan na puta di ari adlok mata pagkaon si lactose free lang. Sige, ano naman? Lactose free, mahal loko. Labara aning gawa na sa... Hindi mo ito kita, ani ka na. Anak, diha, ikaw diha. Ikaw diha. Dili, magkukira, dili. Asa man tatang? Dili, kinikin. Ang unsa man? Imo ha? Okay. Di man ta makita, lagi kay. Kare. Kay tingalig mo ingon silong sa may atong gitan-aw, ani mo lang ni. Diri lang kam lingkod ay. Kay ro makita ta. Ayo lagi dito sa akbang diri ka. Sama ni. Aron dali ra pagsagpa nimo magpabago. Asa man dito? Asa ta? Ato di adto na pud. Asa man ni adto? Ayaw man diyo. Ha? Ayaw rin. Sa may pagpauwan ka nga perter bang singutan na to. Mga dami. Kabiran ko, ayun mo. Against the light, mangkot. Pangit ni samot, magpangit ni tanawa. Tanawa. Wrong end. Lagi ka dito. Lagi na. Ato ba dito? Dito lagi sa banda. Na. Giingnan ka. Ari, diri ka maminaw. Diha. Ato ko nang isira. Anong nanira naman ka? Usam na siguro yaw. Guriya, diri, guriya. Ana. Diha, sakto na na. Ari ka diri. Lingkod. Ayaw lagi dito sa atbang kay. Maputo lagi ka. Sa mo nang daghana din nan ano niya kay ana tanawa usang na pug kanan ay lagi sige. Ikaw na din. Sige. Ari dito kay sa gadik ko. Lagi bugal-bugal.
Ada Aron lag ingnaw dito ari dire. Okay, kung naminaw pa ka, di ang tatamag, dito mang Lang, dali lang. Day! Natulog siguro. Basig na kuan. Nagising bugal-bugal lagi. Busy na siya kinagkuhan. Nag-study lagi. Oo, nag-study. Nag-unang line class. Diba? Oh, sige. Kuha na sa tong imong kuan, tukar na diha sa imong mga words nimo sa hook on phonics. Ngay lahi sa amo ah. Ha? Sama ako suguron. Sama ko no magsugod sa kuno diha sa kay pasugod nako. Aw. Tarong lagi istorya lagi sama ning putol mag-impormasyon. Pagsugod sa kuno diha. Gusto ka mag-music ka? Oh, pag music diha, kana nindot music ha? Ay nang Ano music gusto mo? bahala ka diha. Tagalog or Bisag unsa. karaoke video? What? Oh, sige, bisag unsa, butang diha. Tagalog song. Kana lagi makasayaw ta, ay lagi nang magduka. Kay bawra ba ko nimo gikapoy ka, ini kaharag nimo matuog na ka kana imong mata. Kana imong mata mura na nagsikuan. Hi, magkaon day kag hilaw nga kani. Saan mo nang hilaw ko? Kani ba hilaw nga, la ingon ra ba nila makauwagan ra ba ni? Huwagan ko. Kani ba kaning onions nga hilaw, makauwagan ko ni. Yan, sumay ko na na. Daw ka na mag-uwag-uwag ka. Binuwag ka na ni Lord. Ikaw dia. Sama hindi ko na. Na magkundog tayo. Mabuwag ka na. Sige na, ay, wala dia. Ikaw dia. Kuan mo na sweet. Kuan mo na siya. Sweet onion. Sige dia. Ay, sweet onion dia. Dili man sa Uwag ko na. katong pula. Ha? Katong pula. Isip mo ganito po. Sama ni doctor mo yun. Ay, di pa ko magpa-check up nimo. Sige kag panawag diha. Pa-check up akong mata. Kaya yung mga tanawagan. Tanawagan. Nakatawag si doktor. Check upon ka nga naman siya. Doktor, anang kinesia. It's Asa? good. Onions. Makapatay ni sa kuan. Yeah. I know. There's a lot of But benefits. yes. I know, but I can't take it. Mag-coughing ka, ubo. Kinahanglan guys, mag-slice mo og Yeah, onions has a lot of health benefits. They will absorb mga bacteria. Yes. Bacteria. Pero dili na ninyo gamiton ka nag-slice laying around. Ilabay na siya kay das poisonous kay daghan na ng mga bacteria nga na-absorb ana. Yeah. Oh, tinood mo na. Hindi makamukha ni. Magbuot na ikaw, di makaklaro sa akong tutudlan. Ngano mo di ba kamukha og sibuyas? Kanang kuan, kanang luto mo kaon ko pero kanang kuan raw dili nako makaya. Kanang sweet lang dili ko adtong pula kay halang kayo. Itong pula halang kayo to. Dili ko pwede sa raw onions. Hindi ko ganahan sa baho. Di po ko ganagbaw. Pero it's good for your body. Di lagi ang akong bana basta makaon na kasi nung nauwagan na uwagan na imong bana mo ka sibuyas. kaon sa paminaw ka sa ay apil akong bana so may pila Mukha mo si sibuyas. Na nawagan na siya eh. Sa paminaw ni mo. ay lagi na sam Narban na nanawong Karabad na niya naman sa kabalo. Lingon niya ron nga, hani, mga lang tag sibuyas. Gabi. na ay tip sila si Ma'am Bet at si Ma'am Ninita. Mga na lang tag magkuha ko onion Bombay. Hindi ko nakatip. Ano ako mag-record po. May nyamingan sa sila nga. Pamina ba? Ay, sakit. Sa Isa. Kung saan naman na? Sa Ito naka-record. Mingon. It's eating time! Relax now. Tapos na sa among sumba, guys. Mahurot na amo ang energy nga. Mingon Sumba, guys. sila. Sumba, guys.
Nanguman namin sa among Zumba, guys. Zumba. Correction. Wa mi nagsumbagay. Mo gini siya. Mo iya diretso lagi na iyang words lang Nami yun. og Zumba, mga guys. Okay. Wa may nagsumba. Klaruhan na unsa mo ni. Nawad gyud. Sige balik sa onions dali Sa miya. Onya ang Ingat siya benefits sa. nakuyawan ko ani balik sa guyo sa mana nga. Di ko mukha di ani abi na ko og nakuha na po siya sa kanang lactose free. Si Buyas dito siya nag-agoy-agoy. Kung ano nag-agoy naman. Di ko alam ka makauwagan na. Ang ko saka makauwagan. Ang ko imong bana makaaw di anak si Buyas si Rao di. Uwagan di imong bana. Ngayon na to kay ba na sila sa good health benefits sa Yes. onions. Maingon ba sila? Maingon na sila, gabi naman dito ron. Gabi dito nga. Kaya tingalig manghinol tong sibuyas dito. Asa dapat sibuyas, ano mag-snack sibuyas. Mag-snack, tag-onion, hanay, dali. Kaya namin na, I will learn something sa sibuyas. Oy, no copyright. Kaya basta kami pasinginlan ninyo, ana. Dako na. Kasi kami pasanginlan ninyo makapila mong anak ha. Uman Kasi ka bulan ka ro daghanan ng gawon ba. Tungod ni Ma'am Bets og ni Ma'am Nets na naunsa na. Alam mo kalimot sa ring. Ano to yan? sa iring. Ring. Unsa lagi? O gamit lang si Buyas gamay tipo ring kaya wala yung gawas nga bata. Gas. Abi ko. Ayoko nagkalimot sa iring. Ang kagaring ang ngalan ato. Nga sa iring. Oh. DDCO. Ano na ko i-mention. DDCO. Ring man ko ng ngalan anak pang babae. Sige. Sige. Ayaw nag-mention kay Ako na si Galingon. I-shortcut na ko. Ang makagit sa ato ang kuan. Kasapot. Okay. Nga. Ano nga man mo arisi? Ito, alis Marlene, ano ka? Ako dagang kuan din na. Huwag mo ko yung long agno ka. Hindi sabi mga agkanon kay. Health Talaga talaga ito sa ito akin. Ang kamatis na malas na akong kamatis. So, Ano na? pang-pressure na akong uban. si mama po, Patay na depressed ako. kadaghan man to iyang Ako kuwan nang tanabis. Ako nang gibot bahawanan. Kalimot Ako nang gibot. Kalimot dahil kong kuan, kalimot kong dani mo og tangad kay mama. Ako dagat tanga. Okay. Oh yeah, that's right. Yeah. Pang-pressure na ako. Depressed po di mama. Pero wa ko kalimot sa imuhan, kuan sa imuhan. Alam mo lang ani Ang akong palay, wag yun sa kabukunod. Kaya natambunan man sa kalabasa. sila kung magtanong ka na ka, di ko na ka mamanti, wa mo kay aron kana kuan nagsiwil. Kaya man. Tingnan sila. Kung magtanong ko lo Tanong ka, unsa itong itanong? kamote. Nya bisan siguro Kamote. kanang kuan ako inantos mama man namanti ka man. No, Hindi masunod na bakukang. Uy, paakala bakukang. Kaya na, timos. Timos gusto ka ro maaw gusto ka na maambak. Kusog na mag-ambak. Oo, nanan ng yuta. Bahala ko din na. Di na mo. Ngunod kang kamutiha ka. Sudan oras ni timos. Timos may nagpimos. Hindi mo na timos ba? May ng timos. Di may humot ka. Buhat-buhat. Buhat na. Wala na ako. Basa-basa ko kalanan. Perting humutan. Ay, maabot na taingon din sa mga karaan nga magtanong ko no, magkuan ko no, dili ko no mamanti. Sulayan ko na ako next summer. Unya ko di mamantin sa may mukuan. Dagan bunga. Oo, daghan ko na Bantay na ha, bunga. dagan nitnit din na ha. Kintin di anaron kay. Bunda dili mamunga niya. Onya, motoo ko nya. Ang saon ako pagtuo nga kanang mukuan ka kinahanglan na i-video. Biduhan ako nga wala panty ah. Klaro way panty.
iban man ta. Nga. Dili ka Ay, makita. di ka kita lagi. Sige, binuang diya kay di pwede. Kan anak. Kan balik ka na. Tamis Sibuyas. Tamis lagi sibuyas. Ah, bahala ko diya. Sabot, araw ko diri sa bitang. Tamis lagi siya, kulay ka na. Di ko lagi. Dili man kayo siya. Di lagi ko, di makaya. Dili ka siya baho, dili ka siya strong. Bahala ko diya. Kang sweet onion lagi ba? Ay, lagi ko gapila lagi anak. Kamu gusur ba? Bahala ko. Bahala ko awagan ka kay naman imong bani. Nabi ka po ba? Oo, sige, exactly. Kaya ko nag-travel pa man to. Sabay ka kaglain. Ay, nagkaon dia ka sa Greenland niya ako. Kaya pakaon ka na ako, pagkagan. Oh, man ya. Ayaw na lang. Unsa man ato ang kuan, unsa man atong programa kay winter na ra ba unsa Oo, man nga. ato. Unsa man ato ang plano sa kuan nato sa session nato. Gawa na ako. Nya, unsa man nato nga. Oh, I can't go out kung Tugnaw tayo, dili lang kay nga. na isno, dili lang maski kung night time nga good time, mag-video tagdaghan, every week lang natin i-post. Magtiwag na That's lang good, sa yeah. video. That's a good idea. Yeah. Kay aron every day na kay ko ang nata i-post. Yep. Kay pait ra ba taw ni atong sitwasyon Oo, dili guys, mag-winter. mag-winter na guys, natugnaw na po, kapoy na rin mo kayo kuan. Ako, nara ko di ani. Kini siya. Mag-travel ko Tapos dire. lakan mo kayo na mo drive og snow. Ay, naana po'y taslakan. Unsa man taslakan, guys? Kana na, naana po'y taslakan. Taslakan. Sa man tuslukan? So, Unsa man taslakan din. taslakan? Taslakan. Sige, guys. Tudlo iko. Aw, tudlo. Unsay taslakan? Ay, taslakan. Tuslukan. No. Taslakan. Unsay another meaning of taslakan? Tapulan. No. Taslakan. Taslakan. Kuyawan. Ano lagi kang magamit Talawan. ng words? Talawan. Oh, yeah, that's what I said. Nga What did kalayuan you ang say? taslakan og talawan. Ingon ko bitaw talawan. Mo na hindi mo na synonyms. Areas of names. Synonyms, antonyms. Parehas of meaning. Nana mo kay synonyms, antonyms. Parehas Ay, ang lagi meaning. kabuang dia. Oo. Taslakan, di, lagi layo, lagi no. Saan taslakan? Tunan anong bago? Kuno. Sige, barat mo din unsay taslakan. Talawan, hadlok. Talawan, hadlok. Mm, Hadlokan. Oh, hadlokan lagi. Dili hadlokan. Oh, hadlokan. Mm. Nya nga nang inom, ang ginang inom taslakan. Mo may gamit sa mo ah. Ay, ito na, wala ginang inyo mo. Ah, kung hindi ka kayo nagsasabot og taslakan kami makasabot ng talawan, taslakan, hadlokan o Sabot halukan. ka, taslakan. Taslukan. Dahil na po taslukon naman. Ikaw na, badungon di, lukong tikon. Dagantang matunan di ani. Bisaya, the same meaning but different words. Kaya, kani mong good siya. Kaya siya, Kami yung mong siya. Bisaya. Kami kay Bisaya Musliman. Oh, naay words nga sagol. Aw kanang kuan nga di na ko masabtan. Dili Mao na clear nga, Bisaya. mao na nga maghangad lang ko niya. Unsa may sulti nimo? Ay wa ko kasabot. Nga. Siya, alkansi siya. Kay di mo siya kasabot sa akong sang uban nga kuan salita. Ina na masanay ka anak. Taslakan, hadlukan, dulog. Ikaw may masanay sa mga ayaw lagi na butangig il. Dugdog. Pamutla ng il. Sige. Pamutla ng il. Wala na kiil. Pamutla ng il. Sabutan. Di, istorya. Wala kiil, wala na il. Sige. Pamutla lagi ng mga il. Wala na il. Sige. Ayun sa kag dulog-dulog. Dug-dug, duldug. Aw sa to. Dol. Si duldulog.
Dol, ingong madul-dul dari. Ay, mo ka, dul-dul. Ay, mo ka. Ngal man ka gigingong ka, dul-dul. Kaya mo magpaklik. Wala din. Dul-dul. Hindi mo ka. Gaya, Lapitan pa ka sa dul-dul. Sige, put lang, El. Sige, sa inyo, balay. Amo, bay. Sige, kuha ang El. Kuha ang il sa tiil. Saan mo na kuha ang il sa tiil? Tii. Saan yun? Ti. Jom, tete. Kuha lagi ng il sa tiil. Sa tanan ni mong sulti, kuha eg Il. Sige, dali. Nga mang inyo manang, kung ano ninyo, mang ginaglisod-lisuron. Kamoy galis-sulusod, hindi amo ang kamo i-emphasize na mo ng among salita. Kuha ni message dito lang. Kuha ang Il. So, ang bulbo, kuha i-il. Bo. Oo, yan, bobo. Bobo ko naman. Sige, sayang. Sino yan? Ambot lang. Nasuod lagi sa kuwan. Nasuod sa lungod. Tagam. Sige, dali ka na ay nag-order na ay nag-istabiya dali. Insulti po siya. Sige, ako raman kalkansi. Lagi ko. Iyan pa. Ana. Dana, oh. Sige, sige. Unya. Dali sa tong nainisulti ato. Kisa mo yung naisulti, dahil eh. Isa isulti kay putla na. Ang sa ko na nisulti ato. Bulbul, ingan na nisulti dito, ni-type niya. Bulbul niya, kwa isa il niya sa bubu. Kaya, bubu dahil ka. May pagkasud sa kuan sa lungga. Sa laang. O kalami sa sikwate. Pure kayo sikwate. Yep. Ingon lang sa badlong mo ginis mambibilit sa sige, sobra pa. I know who you are. Ingat siya, I know who you are ko no. Nya naglayo kayo sa siya niya, I know who you are. Sabi, paggamit din antipara. Sige, words lagi nga wala il. Kung kuha na lagi. Kuha lagi. Kaon sa Istorya sa ko. Kaon sa kuanin kanang onion. Okay. Nag-order na ba ko guring? Mito na. Turing. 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 Tumamali ko. Tumamali ko turinggil. Nami kay kamatis guys. Nami kay isang kamatis. Dili siya aslom. Kami ito. Nga kuan siya juicy kayo. Kasama na inyo. Nganong, unsa to ingingon, lami ang ka? Sa masin nyo day. Kamatis. Kamatis. Kaman sa mga. Kamatis. Murag, kuan sa Tagalog. Kaman sa sila, no? Kamatis man sa sila. Oo. Kamatis. Kamita. Kamo lahi. Yeah, Kamatis. Tamalis. Murag tamalis. Uy, sa tamati. Ang manong hinihimo mo ng tamalis. Nagtama sa inyo Kasi kay sige na. tomato. Lalala. Kasi sa Oo. tomato, nagtamatis. Mm. Kamatis man sa mga. Yeah. Ang saman ang kuan. Napalagay. Natin mga pangita lagi diha sa imong words nga buta. Kuan na lagi kay inyo ha man ang Ito mo ba niya taon ako? ang words lagi nga wala lagi putla lagi il. Malay ko dyan kung tinong mga isa kaya ako sa isa dyan mo ang mamutan yung kung anong na mo lahi man yung mong nail lagi kay Luzon, Visayas, Mindanao, Visayas na walay il.
Nanapod si kabayan nimo, kamatis lagi kuno sa ilaha, kamatis. Kamatis Oh, ko siya. tamatis ang uban, kamatis, ako ta. Kamatis mo sa mua. Ta, ako lagi, magbuot mo imo kamatis. Kama. Yes. Laki. Yes, gibinlan ko nila og kung gibinlan gyud ko nila og bingka, lami kayo ang bingka. Kay murag bingka sa atoa. Pinas dyan, di ba? Murag bingka sa atoa. Kita nagluto ani? Gikan sa Texas. Okay. Hadlok sila kusian ang ilahang kanang Nami bingka dili po mabingka. dili inaniman katong Lain. kini bugas din siya. Yes ba? Mga basa-basa di ba katong mag dry ng ilang kon dire. Kani siya babasa. Basa-basa magbuno. Now moist. Sila ang bingka nagbasa-basa na. Nagkaon ko bingka. Nganong giingon gibasa-basa. Singan ko basa-basa. Moist lagi pero nagbasa-basa. Asa ka nagbasa na dia? Kanang moist ba mo nang basa-basa? Tarong gid. Kaya galang naaman diri akong amiga nga isa nga munggot siya bingka po dili inani, dili siya basa-basa. Kana ba kanang murag mainat siya makunag nga kuan. Kaya nagikang tinanawan. Bakit Kuyawan ko ano yung susunod. Makuyawan ko kung sa isunod o kung ano anong tutukan ni ako kaya makuyawan ko sa isunod anong tubaan ni. Oh my God. Sige, muna tayo mo dyan. Sige, explain tayo. pero magkag akong bana po mayroon siya nga. Makuyawan kung ito rasa sa balay nga naman. Yung sa ini yung panghimuon, lain na baka tinagkagan yung panggubaon. Pangkuri-kurion. Nagurit to siya. 1 week na tayo wala nagkuhan. Oh. Gurit ito siya basta ako rin sa balay. Ningingan tog sus. Tangalag mo kat-kat ito sa bed. Siyara musaya og lambada. Asa naman imong friend nag-ambot ng luod man tugod ito ba? Ang saka nasulti. Siya ba dahil mo kita ko sa imong post nagkatawan ko lo. Ang sumni si Bibilis nagdrama man. Ang luod siguro to siya basit na ako action na nakakuan sila. So nga, uy, nga naman kung awa ko kay balo lagi. Nga naman sila nang ano. Mag-inusara na lang ko niya. Yung din siya. May di pa ito sa alakala ko sa Las Vegas kay kuyawan ko na yung isa. Lipay siya kay Giamot Charmin. Okay, nabigig tanaw ni umsor po ko gis. Puti. Ini ko andi nga book in ba ako bigig na. Ang banan ko na kaning akong room akong usa ka kwarto diha. Ya wa na si kuon. Ako ganun gikatawag hapon nagkuon ko dugay kay ko nga nag-concert ko gabi kay ang akong kaguol ako na lang gikanta. Si Kulay. Si Patrick magkuon na taon sila naglain na nag-move out. Inko instead ko nga magmugto ko din magmuko ko kay musik hilak din na lang ko. Na dito sila silingan ra sila taon sa Janpol. May rapod, naarapod sila, doon ra sila. Inko okay ra dongin siya. Don't worry, mommy, I will visit you all the time. Kaya kuan na siya, tulog siya. Mo lang gikanta imong mingaw. Ako na lang gipahungaw nila na ang udi singer sa. Tuog na ma'am, wa pa ko matug. Ay, di ka katulgo. Mao din gimingaw kasi lang. Yeah. So imbes nga nahila ko ako na lang tinuod gibira na ko kuan. I see. Pero wa ko kuni kanta og mga kanang mga masulubon kay na mugid to ako ang kuan. Kosak ba na ambot sa akong kuan. Ako kabalo man siya akong sadaan. Buang sagad mo lang. Yukul. Ang
mo gis. Pasagad mo lagi. Pasagad mo lagi gud kan bagay. Ma-depress siguro ko. Nga pasagad ka Di gusto sa mo. siguro na ako. Ha? Hindi po. Siguro nakatabot. Kuyawa ko kung sa iyang gi kuan ba iyang gi hong abi kong naunsa siya sa gabi ko yung sang mitupos unsa na mitupos sige unsa ko na mitupos Kuhaan siya, parang kabalo siguro ba mood bitaw na. Oh, mood swing. Change, Yeah. Maubitaw. Maubitaw ay ang akong banag hapon. Nitawag at gabi. Ko, karon dahil buntag siya. Honey, are you okay? Ingon dahil siya, are you okay? Ingon ko nga, yeah, why? Siya, I'm feeling, worried about you. Why? Nakafeel Siya, siguro na sila. na-feel siya nga. I feel worried about you. No, I'm singing all night long. I was up all 3 o'clock and then, I'm fine. Are you sure? Anak siya. Kuya, anak siya. Itong Saturday, di ba yung nawag ka nga nag-play market? Nanawag siya ato sa kuha. Ano siya nga. Would you walk ka na nung simbahan na anak nag-play market daw. Gitong ni Kuyog Bakak. Ingon siya. Mag-walk mo ni Dragon. Walk mo ko. Sige ba, nang gutawad. Gisapot man kong bata. Kay nag-walk na may ko ba, nag-video ko kadali ba. Ingon mo na siya. I told you, ma'am, I don't like video. Yan, nagkuhan na lang ka. Nag-filter na lang ka. Giulit niya sa balay, wala mo gawas. Gisapot na ko. Ba't dito ko nagwala? Dito ko nagwala. Ano, nag-snap gugugod. Nag-snap ko siya. Basta lagi. Nag-snap ko ato. Kuya wa day aning bibilit sugdi kagawas man di mao din gihigit sa gihikot sa gipiit sa kanang duldul sa iyang mama kay pastilan di aning musapot hurot. Matong kuan. Ma-feel siguro na nila nga na mag-change Yeah. ang mood. Yeah. Kanya tawag lagi siya niya ko no, I'm fine honey, I'm fine. Are you sure? Pareha po ni Patrick pagsulti niya nako ba hindi siya. Siya, ma'am, I want you to sit down and have a seat. Kay kuan mo kay ba mo guna siya nga. Duol kay na siya nako ba niya. Duol siya po. Mga ride mo gina siya gud nako. Kada bitong maglingkod ko sa couch. Mo anak mo ko na mo kanang siya na mo tupad gina nako kay magpakuan sa iyang magpa-massage. Anak mo na siya. Ngaw kita. Baguan mo. Mo na siya mina siya. Siya, ma'am, don't worry, I will visit you. Iko na, sus gabi Gabiin ko, kanta na lang ko. Kay ingos ba ma, mag-unsa ka? Ikaw mag-live ko na. Ako nang ipahungaw ang akong gibati. Oo, kaysa mag-guon ko, magmukmuk ko, dagko kayo akong matag. Dagko kayo akong matag. Hinila ko. Ingon man siya nga, ma'am, no. Kay giingnan ko niya siya, ma'am, you did a good job, raising us. So, time and kuya, I don't, giingnan ta mo nga, kung ready na mo, dili jud ko mapugong. Pero as a mother, dili jud makuan malikayan nga sakit sa among buot ba. Kaya po Nga kuan. Kit trick. Oh, na. Gihutda na kag. Okay, thank you. Thank you kuno. Gipag nga na siya dito kay nahurot na ang battery. Ako pod ambot lang anig mahurot na ang battery no. Di man mo basta live, di man mo kuan sa imo ang space. Okay. That's good. Okay. Nganong lain mo to imo gi sumpay niingon ko nga ako pod mahutdal og battery nganong ingon ka sa live. Kakawon lagi. Ako pod nahutdan man ko kuan. Sama ang memory. What time Ako sila po, po? Same thing. Yeah. That gate. Nag-assume na ko ako po di. Memory na to. Battery ko. Kay ko moingon na po ni sila nga kanang singon na nawagtang man sa mga bed. Okay, ito na orasa di ay. Baw lang, wangwa pa ni nang wakwak lagi ni sila. Magalas alaunan na. Bawas-bawas lang tag pangwakwak, guys. Gahapon ako ang wakwak ninyo karon kamo na po. Okay, ato sa ning pangklarohon dinhi ang mga ngan. Laruan na Sige, ba sabad ko na din. patyen ka og kuan.
battery. Ikay magkuhan ha. Ikay mo. Asa. Ako tanaw na. Makita lagi na ako na dito. Dili lagi. Kay dili lagi mo. Sa live, magtong ko sa live din mo. Makita na ako na sa YouTube. Sagad malang ka nga panlihin man na. Aw dili ba na cut off. No, dili na katong nila. Ay siya. Ang tanawang karon na. Karon naka-live ako pero napato dito nya inig kakuan. Mawala day na dayon. Inig mo. Maubito na isuot na nako kay duhara ang comments nga mo in. Dito dili sa tanan. kuan dili tanan. Sulat na din ha. Yeah. Sama ni. Marito si Kuan. Ngayon siya nawala ko. Gamay ra inig-in nimo, inigtan-aw nimo, human. Ay, si human na po. Yep. Ang makakatungod din na So makakita, hindi na siya lang mag-choose ra na ang YouTube og 3. Tanawa. Na, decide og katungod las onions. Pag inom og tubig. Wa ko gusto ka. Aw, mabi ko message og ka. So, ay sa ha. Lamig man siya. Ay, bahala Hindi ka lagi diha. siya halang ka. Bahala ka diha. Lami. Itong pula. Markahe ba tayong star ng bangalan na ganun lang. prioritize mo? Mm. Basta na-star mo ka. Mm. Okay. Naluoy ka tanaw din, nagtanaw sa live. Basta ako Sa imong live sa Facebook pwede to I know. tanan. What I mean is kung gusto sila mo tanaw dito sa imo niya, nag-live ko dire. Gusto ra ilang makita. Gusto ra man nila ang Usara maubitaw man kuha ka dito. Okay. Ingnan ti kana atoy Kaya lima. nasa diha nagtanaw dili man to. Mauna, yes, correct. So tan-awon to nimo Okay, imong I live. got you. Isuwat diri unya butangi og kuan. Butangi og kanang kay siya ray mo pili sa inyo hangan, guys. Unless naani siya pakulo. Unless naani siya pakulo nga moingon na siya magpili siya kuan ikaw mauna yung kay kadag di siya magsaba kuno la pakta mo nag surprise kuno oy surprise yan na gilista na ni nako diri ha tanan 1 2 3 4 5 6 Katawan pud nimo ngano ba kang ingkula. Nagkita kita ko sa imong post ko na nagdrama man ang usa ka ni. Nahubog ningko ingon ko katawan ko. Wa sa man naigo pa ka tingali ni sa katong iyang giinom nga nganong nagdrama. Dire pa man to siya naghatod og tumandi. Na tanawa, luwag lagi kayo kuan. Naagyo basta naagyo ko sa picto sa imong kuan. Swing din imong mood lain na imong panguna-una. Lain Nag-take ka kuan. og pwede ka mag-take og kuan ng extension for mood swing. Oh, Oh. sige. Mag-take ka na over the counter naman na siya. Yeah, over the counter. So, Kasagara kay soy daghan man yes, ang soy. correct. So, ang over the counter ang imong i-take kay ngano prevent na nga imong anak kay og mohit ng mood swing. Kuyaw kay ka. Ikaw ang sabi niyo si direct mo gintaon Ako dili na ako mang pagadugayan ako jud i-balance mag-angko man jud ko ko tanggalan jud nila pero jud na inaani man ko kay ako mismo mo kuan man ko makatingala man ko nga nag-ako inaani man natural na ko nga kuan. Correct, pero mag-ampo ta mo kuan mo calm down man. Ang bata awa naman ang kam di ka man bibit na ang phone account ka bata away na lagi na ano siya dili na ayaw mo buhatin sige layas ako dili pangita na kung simula layas po na kung anak mo puro pagpangita
Bisag unsa ko kasako sa akong mga bata, di jud ko mo gamit ana nga words. Never. Si Never. mama na ko di ayaw. Never use that words because what happens is bisan pag unsa ang bata mahiubos unya once nga makuan na sa hunahuna sa bata na keep na nila dira. Never ko bisag unsa ko kalabot katong yung nakadungog ko nga si John Paul kuno nag-inom og katong beer. Jesus, pagkadungog na ko kiingnan din ako, sira ang pultahan, kilamparo na ko, kanang beer nga kanang sudlanan, kuso-kuso din ako, kung dili ka matingon anak, kay abi nimo maghuwat ka sa right age, dili ko magpugong ninyo, nga mo inom mo, pero wait until in the right age, dili pa dahil na sa Pilipinas dong, dili ko manghilabot, pero nang ata diri sa Amerika, matrubol si dad o si ma'am nimo, ayaw ipariha, sa uban ayaw ko anak mautos ni tagang dito si John po kay ni Patrick go nagtan-aw ningos Patrick ay ingon si Patrick ay ma'am manain taon ma'am luoy ka na si Patrick nagkuan niya pag human ako sa akong kalagot no pag human ako sa kalagot si Richard man nagatubang man wag gyud na ni-admit kay dili man nagsabot naman mi daan nga kung dili may ma-interfere to each other kung kinsay kuan nya nagtan-aw ang amahan nya pagkahuman na ni diretso ko sa ako ang kuan ni diretso ko sa ako ang kwarto didto ko ni dangoy ko gila kay ako lang gyung ipakita nga ako lang gyung gipakita nga kinahanglan nga mahadlok siya kay mga lalaki ra ba na sila ko dili pwede Lord nga ako ning kanang ilus ang tornilyo kay I need to know I need to be strong with these two boys I have kay gusto nako nga kanang I will direct them in the good direction. So, mao to so kad ato naglaylo na si John Paul atong katong kuan didto sa katong barkada ato. Ko usab pa makit-an ti kang kuan lagi hindi ay kakos. Calm down, mom. Get away from me. You're gonna get hurt. Get away from me. You're gonna get no, mom. It goes by. Calm down, mom. Calm down. Oh, please get away from me because you're gonna get hurt. I don't wanna hurt you. Get away from me. Ganun siya sa imparto. Kung na-use yung computer na ito, not use your computer. You're gonna listen to me. I'm gonna break that. Kasi nag-alaan kasi. Doon, nagkilaka ko siya. Kung nagkama na kung kambang. Ito, ako ang siya dito. ampo mag-ampo ka never bisag unsa mao ginay ko ani mao ginay timan bisag unsa pa nimo pa kalagot ayaw gyud hinganli ang mga bata Pwede to sala sa bata. Ako man sila minsan. I told you man, I don't want it on the video. I want my privacy. What privacy? Bring pasag magkuan kana si kanang duha gyud ingon din ay ma'am ikaw manimbata karon gud nga dagko na no karon mo respeto na respeto baya ko magtuan kay patay tag ingon ko pero di gyapon ko magpatalo ingon gyapon ko nga bisag mama ay bisag dagko pa mo nako dong hibaw kung ingon din ay bisag dagko pa mo kana inyong mga muscle nga dagko kayo sige adto sa gym basta mo disrespect mo nako hibaw nga gikan mo nako dili ako mo imuluhod ninyo kay ako gyud nagputlon inyong sungay munang niyo met simringadan nanapod si ma'am manisugmat na po ng pagkatigre sige lang katawa si John Paul si Patrick hibaw ilang nga gikan mo nako hibaw kay na imong din kada sag la humangit ani pa to magbinisaya na ko mauna sila mahadlok na sila pero karon nadagko na sila kay bawo diha nisugod ko og kanang kuan ato last na ko nga kuan ni John Paul nga katong kuan katong laging he was 16 he was 16 mao toy last na ko nga discipline nila nga dili gyud nila makalimtan correct he was 16 anya ingon ko nga dili ko dong kung naapaday ka sa Pilipinas bisan pag magkuan mo gusto ninyo kay okay ra dito kay adto dito wala toy age limits if you can handle your alcohol that is fine pero diri kay bawta nga naatay law nga atong sundon so ayaw mo pag kanang sa ingan anak ayaw mo og disagree sa kuan so sukad ato mao gito last na ko nga kuan na to nga sus nakalimot ko
Gitampalong lagi na ko. Gikambiyot lagi kay taas man to. Taas kay nga daot po ito kay di pa man to nag-gym. Karon ko kaay mo sig pailad-ilad ng kanang inyong kadako. Kaya inyong kadako na sige gym ninyo di ra pagyapon ko mahadlok. Pero inko basta dili lang mo disrespect sa bisagin sa okay ra kayo. Joke around, that's fine. Pero magbinastos na gali, di gyud ko, di gyud na pwede. Mawala dito pagka Domingo, di man din na siya baklay kanang manimba mi. Kinan. Ano tong nakabaklay kay di kuan sa aman. Kuan na gani imong mama uyo lang man din. Ayun ang panggikuyo. Oh, simbat ta karon. Magsimbat ta ma'am, kinatong sakit tagbas. Kung di maglakaw ta. Kung sa oras sa simba, alas 12 ma'am, okay. Alas 11, ilis na kadaan ha. So ma'am, baklay pa bitag 30 minutes. Okay ma'am. Sugod, walay reklamo. Baklay ra siya. Ngunit ang akong tiil, kis huot akong sapatos. Kung ba't sakit man akong tiil, ba't why you use that shoes, ma'am? You know that. Kay ba ka maglakaw? Wa mo ko kabalo nga mo sukit ni kay pa mo ko nakabaklay gud ading sapatusan ni. Nagkuan ka nag-flat unta ka nga Ang sandal. bitaw ko nag-sneaker ko. Dili ba sandal ba? Tuhok. Oh, sandal ra gud ba adto sa simbahan? Okay, kuan. Ma'am. How about your fit bud? I'm okay, ma'am. My shoes is very comfy. Sige. Wala reklamo kay. Kaya man naman. Ano ko yawa din mo ibig. Og musugmat na imo kuan dili. Kung mo-snap na imo. Karang wala yung manigal lang mata basta mag-snap na ko. Yeah. You need to take something sa kuan. You need to take estrogen. Estrogen to calm your kuan kay na tungod na sa imong kuan. Na out of whack. Out of whack. Unya kinahanglan kag adjustment. Hormones. Yeah. Hormones nimo kinahanglan kag adjustment. Kay kuan. Karon inko. Kami naman doon. Ang buot lang sa matong usang. Nya ang kuan ang karon ning na si mama. Lakaw dito magtaingon ko nga anha ko diha magsumba ko. Ano ko ato ko sa bahay masikog mukmuk sige ko ano kay yung si mama. Ikaw lang ibalik. Ingon ko nga nibalik naman ko. Sumba sige sumba Ngayon, nagkisik-kisik mo, imbes na tungod ay sa iyang kalipay na nangutan na dahil, sige, na ako. Unsay atong uniform. Ang una pa dyan akong giistorya ko, hoy, ang atong uniform, kanang kuan ha, kanang green nga camouflage. So, pag human, sige, wala ko. Uy, ginoo ko. Sagad ay ni uguan. Sagad na di ni ug. Tanawan ng imong pinaliki nga bingka. Dala na lang. Dili uy. Kani yung pinaliki nga bingka. Udalis man. Wa pagali ko katiwas. Pasturya sa lagi ko kaning imong bingka nga liki nga basa-basa. Sino tagaan na to ano si Mama, tagaan ni si Mama. Kaya magi kaning minita man yan sige kaning lami ko nun. Kanang kuan bingka bitaw sa kuan sa Mandawi di ba dili man ilapad lami ko sa sudo. Maunay akong Bisa sa kasimuan na dili mapan-us. Gamantika katong ni uli ko. Gamantika kanang sa Mandawi niuli ko sa tuan ingon ko di ba naam ko lista na na kaya unsa akong kaunon kada adlaw na anay lista gi-check ka na nako sa mama ingon des mama unsa may sudan karon darama maunay akong kuan maunay ko sige maunay pud parahon unsa may kuan nimo unsa may prutas karon darama maunay ko na ako kay dili na kay mobalik ko din niya malimtan to kaon di nakakakaon di ano ko nakakaon ako kanang bingka sa Mandawi kanang kuy kana siya naingon jud ko akong kaulit sa bingka ba ko sige pag-order dito palit na siya daghan kay order sige inyo hana kari ako do palit ko ka putos buo ko na kaunoy baghuman ako nakakaon ko duha ka kuan kanang dusok-dusok mo ko kare ko gibutang to sa kwarto ingog sa kanto sa na nimo kaon kadaghan ana sa dae ko pagkahuman nakakaon ko duha awan na dabusog na ko gipanghatag sige kaway nyo hanan na kay ban ako kung ano mong ka na basta na ako'y kaunon nya nalista na ko basta madasmagan pakyawon ako
Bingos kadto. Oo, magsa ka kung ano ba ganang na-miss gini Oo, mo. nya- Sabi nya- ni mo makaon mo tanan. So maglakaw gud ko, maglakaw ko dili man kay ako ra kay ako man ginagingnan akong bana ko magbakasyon me. Ako ginagingnan akong bana nga kanang dili ko gusto nga kita ra ang mo lakaw. Oo, So because no, dili pod ang ako gong kuan tuyo og tumo ko ni bakasyon manggali ta aron to spend time with the family. So if I'm going to Davao, if I'm going to this way, I am carrying all my niece and all my brothers and whoever wants to go. Ngano, ingon ko kay nganong ni bakasyon pamanta og dili ta makikita nila. So we stay in the America. Ingon ko sa Amerika pwede ta ka lakaw bisan asa. So just the two of us. But if we're going to the Philippines, we carry my family with us. So if we're going this, we're gonna take them with us. Yeah. Kay wa pa na sila nakaadto sa Negros, wa pa na sila nakaadto here, wa pa na sila nakaadto there. So mo na ingon na siya. Okay. Well, mga tanan siya pero na agi na maingon gina siya nga mohangyo ko nga naa gyud tay date nga kami Yeah, rang kamo duha. ra. Oh, ingon ko okay. Place. Sus nag-date bitaw mi kami rang duha nga sa abro ko. Asa man. Ingon siya sa. Ingon siya, honey, I have a place for us to stay. Sus kato istoryahon dito ka anak. Ang tawag ato kuan to kanang Virgin Island Resort. Dito sa daan bantayan kinatumyan Bantayan. wa pa gok adto dito. Mm. Sa ingon pa siya, wa para gid niya istorya ikong pamilya ug asa min palok-palok Pwede mo. magsaba kay ug mga wala Exactly ningon sad siya. And siya never do it again. No. Kay ngano, ang katupad yung among giadtuan kanang sudlunon kayo unya daghan pagig layo kayo sa karsada unya nakakita pa jud kog mga tao nga nagdagdag kayong kanang itak ba Sundan. kay kay kanang mangharvest kanang tubo time ba Sabi na Ja- sa American unya gi kuan gi unsay nga ana gi hadlok na ko awesome dapito ni Oh. gidad sa kumbano unsa man taon ni pag adto na mo sa taxi resort mo. dili nag-drive siya ginin mo drive Nag-drive siya. siya ra mo na mo drive bisag Oh, asa ma bitaw nang magpili ra na magpili ra nag lugar maingon na siya we're going this way we're going that way kula bahala ka kay wa pa jud ko kaanang tuluban asa na dapita Okay. masaya mo ko ako nya pag adto lagi namo mao tato na abot namin dito sa kuan Virgin Resort no sus abi nimo kami ra may tao unya ang pagsud na ko sa pagsud na mo sa kanang mao ni ang inyong kuan nga kanang gi kuan ba abi-abi na pagsud na mo wa bitaw na ilak ang ilahang backdoor nya wa ko nya kami lang tao nya ang ilahang pinsa guba pagigayo ko koy mo hindi naman tingali mi mamatay yo siguro ko ngano magkagidama ko nimo dinhi nya pagtan-aw niya nakita na read man niya ang ako ang expression sa akong now niya na siya I got your message son let's go kani anak gid siya kay pagtan-aw na ko oh my god mamatay ko din hindi ko mamatay ko sa nervyos din muto ni anak siya okay giingnan dayon to niya nga sorry we can't stay turn around gyud me kay susun ba ko og adto mo magstay dito niya why mga liver why masayod og asa mi wa mi nagkuan unya ang katupad yung resort na among kuan why mga lakway mo kuan yung patio mi dito nga sudlunon ra ba kaayo Para sa tong kami doon na lo. Sa Cebu naman na kayo, pag ulit na mo, gikan pabalik kami diri. Sa Cebu, gikan sa Cagayan, nagbarko may, kung saan di pa sakay barko. Abot sa Cagayan, abot sa Cebu, buntag sa'yo. Hapon pa man among flight, mga 1 o'clock siguro to. So yung ko sa taxi driver, nga nung kanang, unya pa man ko ang among flight, isuri-suri sa aminom, ay dili. Itong driver, taxi driver, yung siya, sige din, na-ay kuwan dito dahil ka nang so nga ang mga tuon ko. Kulbaan naman kung maayo anak eh. Di siya nag-drive siya, no? Sige man siya text, anak. Kapalabi ko na siya mga gidungog, pinada ka mangingilag. yes correct Yeah. Wa pa ko sinati ang Cebu di ko nga. Kapayo-ayo lang ko atong driver. Taxi driver ano. Tuyo mo katuyang gi ko ana namo ko nga naka-familiar man ko sa Cebu ka nakapuyo man ko pila to ka bulan sa Cebu por di sa city dili sa mga
Ako umos mo ko may mulakaw may naagyon ako igsuon kay kuan mo ka mao mo gid siya masin Lagi siya na. ang mga kuan ba. Kuya nga kung kuba sa kung duga anak naman kayo. Mm. Kung ano man na siya sige mag-text. Pinapag si Louis, ako na nang gikondaan. Ako po papretend pag ko nga sige siya. Sige po kung Text, ko oh, na siya, kunwari. family. Mhm. Ingon po na siya. Your phone is not working here. Bisiko na po na ako ba? Ni ko honest ako nangin ko ni booking Ang booking ko na. Yeah, it's working. This is my sister, my brother's phone. Ah, that was yours? Ako gay kusik lagi ba? Ano pa ginakagit nga ako mao lagi mo ang gyud. kung ano, my cousins, they're already in the mall. They said they want us to have a lunch before we go to the airport. Eh, ako lang inanong, pwede na lang may ibalik na lang minimo kay na nakiabot naman akong kuan dito sa mall. Dito na namin sa mall nagtambaya. Kay ang akong dito mami gidala itong gamay naman kay itong dalan niya. Kinita. Yaman. Ako sa katong pag-adto na mo buhol no may trip ni buhol niya kay Kinalan dyan na kay Yeah. nga na nakabalo. Yep. ang kuan kay- So ni trip mi og buhol Ano, unya ano? katong pag-una na mong adto sa buhol na sunburn man ko hasta sa akong bana kay nag-barge man mi unya wa man day ni kay baw nga bisan og kuan kanang Maka- ang sunburn, reflection oh, ang maka sa reflection sa alat. kuan sa alat sa asin, sa asin o sa reflection sa sun. So naa dito tubig, mo tubig, naluto ano, sus dito akong naong perting puwa perting sakita akong bana sakit dinhi nahurot so wa may suwat kasuroy og travel gid sa Pilip sa dito sa Bohol so namalik mi sa agi nya kuan pa gyud midnight mi nanguli nya so niingon akong so ang kay nagkuan man mi nagrent man mi og minivan kay the whole family man with us so pero kami ako og akong bana og si Elmer namuli mi kay tungod lagi nga di na mi makuan ang sunburn sakit kayo sakit kirang sunburn. ingon siya nga han siya di kita ani ka kuan di kita ka finish sa ato ang tour ingon ko okay ra nya sumo to gidana ko kung igsuon kay tungang gabi ibaya nya man na siya manggod makahibaw siya og kisay kuan sakyan so pag abot na mo pag dunggo na dito sa Cebu perting daghan na nga mga driver taxi driver nga diri ma'am sir nya akong igsuon may akong papili ko ikaw diha go with your guts kay ikaw kamao man kamubasa og kanang kuan so katong iyang gipili ang amo pag yung nasakyan siya may nipili sa karita dili ayaw na sila ana man sige lang dili lang sa nagsunod ra mi ni Elmer lagi sa akong igsuon sige lang dili rami so ang among gisun ang iyang napili nga taxi ang mga patukal puros gospel song so ingon ko hey thank you Lord kay nga kuan na nya tagaan ko nya so pag kuan yan siya okay na mo dinhi na giabot gyud mi kuan gitagaan ako ang iyang imbes ang iyahang kanang kuan gipangayo niya akong gidoble ako siyang gidoble kay nalipay ko nga kuan siya buotan siya so akong gidoble kung unsa to ingon siya nga salamat ma'am kay nakakuan na gyud mo sa ako ang kanang pamilya so wa to siya nag-expect na tungang gabi magkagrasya siya ato ko sige lang pasalamat na nako nimo nga we're home safely and I can we can trust you that we nga gihatod mi nimo ani nga kanang kadlaw na gud mi na uli kuan nya moto lipay tang kaayo siya natagam lagi ko right Gasa na pagdalaan niya sige pag text siya sige drive sige text ako maikot na kaya sa atong kuan Yeah, katong gipili ni sa akong igsuon murag kuan kayo mi kanang nakatog pagkalila sa kuan relax kayo ni kay kuan nya nagistorya sila akong igsuon may nagikig-istorya niya di ang kami man dito sa likod siya diha sa tubangan na istorya so di man din gikan doan sila sa istorya niya kuan so nakatog itaw akong bana niya ang kuan lagi ang sunburn lagi pero sakit kita sunburn ayo sakit din ko ay bawaan pa na ako kuan ko karon ingon siya karon dili na ka mo kumpiyansa basta moadto gali tag island ligo kita sa kuan maligo ta sa kanang ato sa something long sleeve to light
Dili kayo makuan ka. Kay nindot kayo buhol daghan pa kayo kung adtuan ni tuwa kay ni kadto sa kanang Panglaw. Oh, Gusto ang ko Panglaw lang maadto. ito yung Panglaw kan sa kuan kanang sa Palawan nga sa mga Dili ko wa ko nagkuan na wa ko nag kuan sa El Niño. El Nido. El Nido. Yeah, ano so gihimo ng El Niño ang El Nido. Sa may murong. El Nido ang El Niño kuno. Ang El Nido Palawan, El Niño. Nakalay pa digapon ka? Ana, 3 2 kuan na siya na tara to. nagtok. Sige, Tara. parang matibay. Dahil, badaha, tulo kabuk na, 20 pa na kabuk din. Sa bagay, tarong din. Tanawin sa nina kong lista, kaya tingali, pamunalan ko kwa ilangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Wala, kuwangan gito na. Dara, si Frenchie Ritz Sumagang. Kuan lagi kuan natagam na kuan ko. Sus dito ra lang gusto baya dito sa dito ko nung dito na namin sa airport nung kung makita niya kung nagagaw nung inagang bana lagi. Booking ba sige na ko sikon ba sige na ko Ang ako kay ako aman ako dili ko magkuan na siya magagad na siya nako. Siya ra mag-drive pero akong instinct gali nga lain mukuan gyud na siya. Kung ka mo mag-direct mo Cebu o apit mo Manila. Kuan sa ang among usually sa kanang dili ni direct ka Manila. sa Hong Kong. Hong Kong to Cebu. Hong Kong. Kay among mauna na ang among kuan kay usually Di na mo mapit Manila. Dili. Usually Cathay Pacific man among gamit. Yeah, Cathay Pacific Airlines so ana man na ang ilang kuan destination Hong Kong to Cebu. Oh. So mauna ang kanang kuan. Alright, that's isa ta. Kay tingali. Uy, naman. Ay sa naagi wa na kuan si Kate. Isa. Kate dili. Kate Suarez man eh. Sa man eh. Mo nakakita ka. Oh yeah, Kate Love. Yeah, you're right. Mo bago ang subscriber yata sa kuan. Naidaghang bag-oron nga nag-subscribe. So, ingnan to na ko nga, please subscribe sa Mabinat Malusog Group. Unya, ingon ko, the only way that we can see nga nag-subscribe mo is you have to do the comments. If you don't do the comments, then we're not gonna know. Yeah. Ako, gisuwat na nako kay napabaya ko contest ano nila kung good commenters. Unya, Nagkuan ko na usay mo kita dito ko every or 2 hours 3 hours unsa na bago na ko bagong subscriber tapos isuwat, yeah. Tapos wala dito ang ngalan sa kuan. Yung mga asa mga baguhan Di na wala. bitaw. Maubita ingon ko nga, you need Kung to. comment sila, mo upload sila. Makita nimo. Yeah, Ay, makita nimo ato dito. Na ako bagong subscriber mga 8 siguro niya ako nakita ito new subscriber duha ka buok niya 8 ang nadugang sa ako. Correct, dili lagi Na tanan uban maubita na ingon ko. comments na comments ang uban. Dili gibutang subscriber comments niya ang katong new subscriber duha ka buok ang nakabutang dito. Maubitaw. Ingon ko nga kung bisan pag magdaghan comments mo ang comments ka lang comments ma-register. Na to, register tanan. Kung bisan pag daghan kaayo sila og pa-subscribe, but if they don't do dili sila mo push sa ilahang nga makakuan sila maka-shower og blessings, dili gyud na mo makita. So kung mao ra giingon nga kung dili mo uptake, dili mo uptake nga maka shower of blessings. Man sila, makita man So dili na mo maapil ang inyong hangan. Kay bisan pa og ni subscribe mo unya wala didto sa comments, dili mi kasuwat sa inyong ngan. Di gyud mo maapil. Di gyud mo maapil. Ma-register inyong ang number, pila na ka book, pero names dili makita na. Yeah, we know the counts but na kanang mga pangan ninyo. So mao bitaw na ang number 1 gyud nako nga gihangyo ang kanang comments gyud ninyo. Kay the more you do the comments, ibis man po na ako sa ako nga ibis na ako kung pila na dugang sa ako ang subscriber number plus the comments. Ako mao na kay ngano that is the only way nga makapamilyar ko sa inyong ngan sa inyong ngan.
Unya na iyangan ngalan po na. Ingnan ko ang il. Inangan. Ngalan mo nung kuha mo ko na nga. Ko ang Til. il. Til. Ing na bagay til. Kulang kuamon gid sa kuan eh. Klaro kayo si Ma'am Betbang ha. Ni Baus ni siya iyag yung gilingaw-lingaw si Ma'am Ninita kay ni Baus ni siya gabi kay ako lagi kuno mo nagwakwak gabi nila nya ni Baus lagi kuno ko nila. Nya mao na diha. Baus lagi baus mga pangga. So gabi na atoy kuan. Wata kahibaw giingnan ta mo nga karon nga siya iyahaman ni siya iyahaman ning kuan so wata kahibaw sa iyang premyo. So gabi may nakakuha sa kanang groceries o nya na ay duha ka nakakuan sa kanang unsay nga na kanang consolation. Wata kahibaw giyahanin pakyawo ni diha. Pakyawo ni diha nga mo tanan ano tagsara man kun siya mo umukuan di ba pareha na ko nga sige gamonito niya tagsara man siya tag sa iya po ng timbon. Ay mo nag-warningan ta mo nga tan-aw gyud mo kay mo tingog man eh. Kasi buha ito na ay ito. Unsa man? So naman po nang Pero words. mo kupot yun ba? Oo. So hold on gyud kay og dili mo kuan inig warning gay nako ninyo guys magkaadto mi mauna imong buhaton o ana gyud dayon kupot dayon kay aron makakuan gyud sa Hugot ba? kasaga aron makakuan gyud og kuan blessings kay ang blessings anugon og kuan. Or anyway, so naaman mo no na 18 people man nga naa. So ako tong i-announce di ay nga 18 nga tuog na to. Sagda yung ganana man Pero dito. 20 tanan to katanda. Oh, nana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Okay. Okay? So 20 na. Nga asa lo mapay ko na basig na ay nakuha lagi tinuora asa patay ko ni kusog kayo si Mambit kusog kay mangwakwak ninyo kamo na po mangwakwak na mo kabaws-baws lang lagi nabitaw nga baws-baws lang kaya niya siya may mamili ug mapilian mo good pero di mo pilian out better luck next time. Lord. Better lang next time naman. Nakani, matkuan man siya, maluoy man bitaw. Ang ako bitaw ang lista katong gabi ako pa tong gitimbang-timbang gabi kay ngano, dugay ba taong kay mong nag-on gabi. Unya so kanang mauna nga bahala ko nugway tog Mambit kay Sinitsky basta nang wakwak. Sige lang kay naalagi na siya bahala labo dihag kuan bahala na mo kana unsay nga na wa mo ito tingalag kami pasanginlan ha wa mo nang atog diha man gid mo kaya sige Basta nangaon ng sibuyas niya. How di mo makatulog? nagkaon ng sibuyas nila sige sorry tarungan na inyo sibuyas inyong gipangaon ha No copyright betong amo dali mag-challenge ka pangutan kung sa etuang ka ng pangutan dili mo sa imong pangutan kari So guys, mo kuan gani. ambot nimo unsay ingon ka nga magtimaan ug unsay imong gipang istorya ug unsay imong ko Ate ako makakatimaan. magsabot sa ikadilyo
Sige, bitik. Dito ka padungol ka dito kay. Aron makabasa ka kung sa'yo kuhan. Ito ko na de. Sama mo de, mata pa mo. Tagaan ko. Tung Eh, duha. basta diha. Yung isa, asa naman tung duha. Naglulong pa din. Laban lang. Nangatawag tangang mga wakwak. Kasabot pa dyan dahil sila. Work pa tayo may ma'am. Ala kaluoy sa to na ubang ko na work pa ko. Sige, okay, last na lang da. Last na ito. So kanang unsa ko no among gisabutan ganina. Sa before may nagkuan. Before may nagsugod. Okay? Unsa among gisabutan ganina nga before may nagsugod. In the beginning of the video rata yun. Sa unsa ang among gisabutan. Napili ko. Question. Maluoy po rin tamo ni man. Nagsagot pa sila bingka. Basa. No, ang among kan kana de. Unsay among gisabutan before may nag-start og live. Unsay among or Pero nga ka na din pong tanong. nagsabot pa sila bingkang basa-basa. Ang amo unsa man unsay among gisabutan. Dili nang bingkayo ng bingkay nagsabot pa sila sa bingkang basa-basa ko no. sa sugod. In the beginning ba? Sulod. Ang tawag. Kisa man na. Kinsa na ako kailan. Decline. Sabaan mo diha kay. Wa may kailan ni mo. Basta mag-libre na siya message na nakadungog siya. Sige. Unsa lagi ang pangutana? Kato lagi unsay among gisabutan before may nagsugod og kuan. Sumba. Mabato. La, sige, kinsay maka-recall kung unsay mo atong gipangatawan before katong words niya. Kung kinsa toy maka-recall sa words nga iyahang kuan. Kinsa man. Ano sa kanila bakit ang gulo na pili? Dali gid ako ano si Daplin. Oh. Unya ang sa katong kuan. Unsa nga words nga inyong matik unsa na nga inyong nahinumduman. Yes. Katong naglalis ming duha nga nagsugod sa litra nga D. Yeah. Litra nga D ang among gilalisan ganina. Ano isulti man ka? Litra nga D. Sa ba diha? Basta. Suwat na diha maka-answer. Unsa to unang atong Sa gisabutan. words. Kinsay makatag-an. Dili kay nana pusot na lang. Ngaro, dalugdog. Dali Sige, Una, na sige si- sa una. Daghan man na ka sila. Sila tanan. Sila man tanan. Dugdog. Dugdog man. Sila tanan, oh. Nina, bright, yun man nag-pay attention din mo da. Pay attention din mo daw. Pay attention mo, man din mo. Oh, unsa pa Yeah. ito? Sige, unsa pa iyang mangutana na siya og unsa na iyang kuan kay ngano laging O katong among gisabutan before may nagkuan. Before may nag-live. Oh, sige, kisay makatag-an. Dali Before may nag-live. You got 5 minutes. Yeah, 5 minutes to answer. Suwat na diya. Tanan man sila nakakuan aning yan. Walhon to uhon. Sige nga, Kapawalhon. bright taning kanang YYL. Set ka sa to, unsa to nga words nga. Tagtanga ang il. Unsa to Tanga nga ang L. Unsa to nga words? Bu. Unsa to? Ingon nimo. Bu. Bu. Bo.
Kuhaon sa ang imong storya ni Ma'am Nitsky. Unsam ko to kuhaon. Buho na, dugdog. No, ang katong arp. Katong dugi-dugi. Sige, basa lang diha. Basa lang. Kung sa imong mapilian diha. Sige, write mo sa comments. Subscribe Kay magbuo na siya. Don Robert. Oh, bago na siya. Na si Don Robert, kuha na ako nang gi-shout out gabi kay bago ng subscribers. So make sure guys, ang bagong subscribers ha, nga you are subscribing both channel para Yes, to channel. para makakuha mo sa kaayuhan kay Channel. isa rami kami kuan kami ang brain aning Bulbul, Baba, Bobo, madaghan ang subscriber, Jonas, unsa maning bulbul, pusoy. Kasi may napusoy diya ron. Why mapusoy nato daw? Way mapusoy basta mao ni Winner. siya, way mapusoy kay manghatag gyud ni siya. So mao bitan na ingon ko nga mo. Kasi wala lagi ko na Frenzy, marabag-on si Freezy. Na ako na Freezy ginista din. diha, pero Okay. no. Pero marabag-on ako siya nakita. Oh. Na siya. Oh, kinasikit love. Kato lagi kung sa mong gisabutan. So, kuan mo. So, sa amo ang pangatawa unsa nga topic ang na kuan mo, na touch mo, ana na lang pag ana sa manoy. Sige type diha unsa nga topic nga nangatawa mo, tinuod. Unsa. What topic that makes you happy? Unsa nang topic? Unsa may imong katong ganinang katong Isa man. kanto pa pangutana. Oh. Oh. Unsa kanina lang. Unsa may another name adtong ring nga among gi-mention earlier. Di lagi tama sila ka bawa wala ba yan dito. Gi-mention mo nato na. Oo, maulo. Unya. Unsa man toy another name Sareng. sa ring. Sareng Nga Bible. it's na sa ring my bell. Unsa man toy gamiton sa babae ang halad ato ring my bell. Oh, unya Oh. ang opposite ato Oh. sa may gamiton. Sige, tanong mo na diha kung makatubag. Sibuyas ko no iring bumbay sibuyas. Bibig. Gubit sana gubit ug hugot bubu onion bombay onion. Europe No, otro na. Otro pangutana. Unsay tawag kini sa babae ang tawag ani nga ang babae mo gamit ring my bell. Ang panglalaki nga tawag Unsa man? Ang kuan, ang makatubag. Paslot. Sige, dali ah. Ang makatubag paslot. Na kuan na premyo. Unay premyo. Basahan Nag- na. Wala pa ring bilat. Tintin na. Ring my bingka. Here you go. You got it. Yeah. You got it. Samantha. Samantha vlog. Okay. Samantha Vlog. You got it. Samantha vlog. You got it. Okay, sige. Bersuat dia suot. Samantha. Yay! Nag-pay attention sila. Sa pa digay ring bilat. Oh my gosh. Bugol-bugalon gud mo ha. Naliwat gud na ning siwil ng Samantha, congratulations. You got it. Okay. Sige. Tana pa diha. Unsa man Okay, Ma'am Judith, you got it too. Ring bulbul, ring tin, ring tin, bibing kang liki, basa, ring bulbul, thank you. You're welcome, Samantha. You're the first one who got it. Oh my gosh. Kaway mga
Galon kayo mo. Daghan ako og gani ring tintin ka na siya kon. Thank you, boss. Okay. Wala na. Oy. That's it. Good night, guys. See you. Basta i-post ra na niya. Oh, I-post we're ra na gonna be niya nga posting. tanan nga nagkuhan. Yes. So mag-wait Mga- lang mo. Agwit lang mag mga 2 Siguro, weeks. It's up to you. It's up to you. Kasi kuha naman, libi lang may listahan. Naaman tayo listahan. Yes. Okay, guys. Good night and thank Good you. night. Have a nice day. O niya na na niya ikuan. I-post ra na niya kung Sana pila rasa, ang oh. iyahang Ting kuhan. snack na po dugon sibuyas diha oh. Wa ko kilo-kilo but andam lang mo diha. Pag andam ra mag-ring the bell. Ring my bell. Iyahan ko nung i-ring ang iyong bill. Nabuang. Di napunito ba kay sa ring tintin? Wala man Ay, sa kalagi. Ay, sa... Dapoy usay. Wa ko na ring ang tintin. Nade na imo. Sorry, ring ka na ni mo. Sound din na ni mo. Di na ni mo. Ring my bell. Nya na pag ini nagtabi. Ay. Hoy, pakatawaran ning amo aha. Ayo inta mo kanang kuwan. Tungalig mo tekay. No copyrights ning amo aha kay kanang pakatawar ra gyud ni. Ay, gaway tinud anay ha kanang. Tinuod mo diha wala may labot. Wait, udig ka na. Tanawan ng kanang na naman hinihilak. Na, si Kwan, kisa ni, si Marla, pagkatawaran ng amo agyod, na, dulog-dulog ko no, lagi ka dulog-dulog. Idugdug, gina. Dugdog ina si Kwan, ina Na, si Bridget. watag ka ng angel. Tulog sa mo Na, si Bridget. tagtanga angel. Tagtanga lagi, ay, dug. Akatong bulbul. No, sige, unya. Sige, tagtanga angel. O, bubo. Nabiti ka. Walay il. Ti. Waday ko ani sa rubada. Oh my gosh. Ay, Ginoo. Sige na mo. Mangaon pa mi. Kano ba? Nga. Ano kung tanan na to tamis ba ni siya? Di, lagi. Ang kaniman, kay iko na. Kay Lagi. kupanit. Kay Oh, makahungol ko. Imo Unsa sa to? Unsa to nato nako? I-dry sa nako. Oo. Ibuwad sa din na sa Oo, init. aron dili siya makuha ang yang kuan. Yang kani ba dili sa malata. Unya, pag human Kani ana. ano kuan? Ha? Ako kay dili naman ako ikuan ang kuan nimo siyang kini mo siya malatao pero sa ako ganahan man ko kay pagkadugayan di naman siya makuan. Di naman siya mabaho. Dili na sa baho. Imong ikuan siya i-dry nimo hay nimo huulan sa kuan. Sa olive oil. Olive oil. Takan ta kay. Ganahan mo, kay Pero imo ko ganahan ko ato kay imo ka para Oh! tighten sa kuan niya. mo burn man sa imo ang mga fat. Kani ka na man abda kay kang kuan. Sabi maut kay kung mo natugkaon niya. So magtimbang ka dito, buka mo punta. Ano mo bugat man ta? Ni kaon mo ta, kakaday bingka nga basa. Basa-basa. Basa nga bingka. Basa Mandawi. May basa nga bingka sa mo pina. Okay. Tulog na mo. Pangatog na mo kay 17. Mga trabaho. Oh, wa na dapat tayo.